Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong udto kanatong tanan. Ania na usab kita ining ato ang tinuig nga pagpamalandong sa mga katapusang 7 kapulong sa atong Ginoong Hesukristo didto sa krus. Niining tuiga mga igsuon, ang atong pagpamalandong musentro diha sa Year of Ecumenism. Diin adunay tema, Dialogue towards Harmony. Sanglit mga igsuon, ang atong simbahan karon misaulog sa Year of Ecumenism. Ang ato ang pagpamalandong karon sa maong mga katapusang 7 kapulong sa atong Ginoo, pagabat-baton dili lamang sa atong mga igsuon nga sakop sa simbahang Katoliko, kundili usab ubanan kini sa atong mga kaigsuonan nga nahisakop sa lain-laing mga simbahan o sektor o tinuhuan. Ang muhatag sa atong pasiuna mao ang kasamtangang direktor sa atuang Spiritual Pastoral Formation Year. Siya usab mao ang kasamtangang direktor sa atong Archdiocese Commission on Ecumenism, si Reverendo Padre Alvin Raypan. Mga kaigsuonan, hapit na gayod ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity dinhi sa atong kapupudan. Kalipay kini nato isip Pilipino, apan dako kining hagit kanato isip Kristiyano. Ang atong giatubang karon nga kakuyaw tungod sa COVID-19 daw nahimong apil niining bisperas sa atong pagpangandam sa 500 years of Christianity. Kaya ang tinuod nga pagkabanhaw moagi man gayod sa kalisod sa Biyernes Santo. Kining atong sitwasyon nag-andam sa atong matag pamilya nga mamahimong gamay nga simbahan diin ang gugma ug ang presensya ni Kristo atong maatiman ug atong mapalambo. Kining tuig 2020 gideklara kini sa atong mga kaobispuhan sa Pilipinas isip Year of Ecumenism, Interreligious Dialogue and Indigenous Peoples. Ang tema na aning maong tuig mao ang Dialogue towards Harmony. Duha ang tumong niining maong tuig. Una, mao ang paghatag og pagtagad sa panag-igsuunay sa tanang katawhan pinaagi sa pag-ugmad o pagpasiugda sa culture of dialogue. Kultura sa pagbinayluay, isip dalan, padulong sa kalinaw. Ikaduha, mao ang pag-ugmad alang sa kahiusahan o panagsabot. Samtang respetuhan usab ang panaglahi ug sa pag-ila sa kinaiya, spiritualidad ug sa katungod sa yuta sa mga katigulangan sa mga igsuon natong lumad. Kining maong dialogue nakaugat kayod sa atong pagtuo sa Santissima Trinidad diin adunay kahiusahan diha sa panaglahi, unity in diversity. Ang amahan lahi gyud sa anak apan labing nahigugma sa anak. Mao nga tatay, aba gayud siya sa tinud-anay. Ang anak labi sa amahan apan labing nahigugma sa amahan. Nagihatag niya ang tanan, lakip na ang iyang kinabuhi matuman lamang ang kabubuton sa amahan. Ug taliwala sa ilang gugma mao ang Espiritu Santo nga nagpahinumdum kanato karon sa pagpuyo sa maong gugma nga anaa sa Santissima Trinidad. Ang maong gugma din adunay kahiusahan diha sa panaglahi, mauman usab ang buot nga mahitabo kanato nga simbahan nga mahimong home and school of communion. Busa, sa unang higayon ni ining atong Siete Palabras, dili binagsa sigon sa atong naandan ang magbatpat sa katapusang mga pulong ni Kristo nga atong Ginoo. Kundi tinaguha. Salamat sa sugyot ni Bishop Midfield Billones, ang atong Siete Palabras pagbinayloay kayod sa una-una o kasinatian tali sa mga representante nato nga Katoliko o sa atong mga kaigsuunan sa lain-laing Kristohanong simbahan ug pagtuo. Sila ang atong mga buhing testigo nga posible ang pagsipagtanay ug kahiusahan bisan pa sa panaglahi. Ang unang pulong, amahan pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat.
Pagasawan kini nila ni Father Bobby Ibisa, pari sa Society of the Divine Word ug station manager sa DYRF Radio Fuerza, ug ni Reverend Joe Stephen, si Pastor Steve, no, Berlin, Church of Pastor sa United Church of Christ in the Philippines nga kasamtangang na-assign karon sa Lapu-Lapu. Sila mag-istoryahay nga ang pagpasaylo di ay maay kangaan sa pagsinabtanay. Ang ikaduhang pulong, amen, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Magbinayluay sa hunahuna ug kasinatian si Reverend Joe Stephen Berden, gihapon sa United Church of Christ in the Philippines, ug si Mrs. Bernardita, si Babette Gukor, co-responsible for interreligious dialogue sa Focolare Cebu, ug involved usab gayod sa Harmony Week matag unang semana sa Pebrero. Nakapunting ang ilang istorya sa dialogue that leads to integral salvation. Ang katulong pulong, babay, ani ang imong anak, anak, ania ang imong inahan. Mupaamit sila si Sister Mildred Soldevilla, Presentation Sister of the Blessed Trinity, ug usa-usab ka principal, ug si Miss Venerva J. Amil, usa ka magtutudlo nga nahilakip sa tribo sa mga Badyaw ug miyembro sa Muslim community sa Alaska, Mambaling. Nakasentro ang ilang istorya sa pag-ila sa dignidad ug tingog sa mga igsuon natong lumad. Ang ikaapat nga pulong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Usa ka pagkikinabi tali nila ni Attorney Rose Liza Osorio, nga Managing Trustee sa PhilEarth Justice Center, ug ni Professor Humayda Humalon, Chairman sa Local Assembly of the Baha'is dinhi sa Cebu City. Lakip sa ilang istoryahan ang pagkaamgo sa pagkalampikit kayod sa matagli na lang nga magdala ka nato sa giawhag ni Papa Francisco sa ecological conversion. Kay sa tinud-anay, atong inahan sa kinaiyahan ang Mother Earth, mauman ang labing alaot. Ang ikalimang pulong, giuhaw ako, pag-asawaan kini nila ni Sister Maria Gina Dino Gore sa Franciscan Sisters Pro Infante at Familia, ug ni Miss Shanad Nurga, miyembro sa Muslim community ug nahilakip sa Iranon tribe sa Pagadian. Isaysay nila sa unsang paagi nga matagbaw ang kauhaw gumikan sa kultura sa way pagpanumbaling, pinaagi sa kultura sa pagbinitiay ug pagtinabangay. Ang ikaunom na pulong natapos na. Ipaambit ka nato sa usa ka pamilya, ang Samaco family, ang managtiayon na si Rinaldo ug si Herenea, kauban ang ilang anak nga si Christian Ray. Mulakbit saysay sa ilang kasinatian, din ang gugma o kahiusahan sa pamilya, nasulayan. Apan ang gugma nga makanunayon, mo'y nahimong ihawi sa pagkaalim sa mga samad nga dala sa kalisod nga nahiuguman. Ang katapusang pulong, amahan sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ipaambit kini kanato ni Most Reverend Midfield Biliones TD, Auxiliary Bishop of Cebu ug team moderator sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue. Upunta kaniya ang atong usa ka igsuon nga Budista, apan tungod kay doon na siya gipati, dili siya makauban kanato ug nagpaalim pa siya. Mopaambit si Bishop nga ang harmony o ang pagsinabtanay trabaho man tinuod sa tao, apan sa kahimpitan niini grasya gayod sa Ginoo. Mga kaigsuonan, grasya gayud kini nato nga ania kita naghiusa isip mga managsuon nga nagsaw sa pulong sa Dios ug nagsaulog sa iyang makaluwas ng buhat dinhi kanato. Kining maong dialogue nga inyong masaksihan, bunga kini sa daghang katuigan nga paghimamat, pagtinabangay ug pag-ampo. Daghang mga meetings ang gitambungan sa usag-usa, mga selebrasyon gisaw-an sa kadaghanan, mga pag-ampo sa lain-laing simbahan nga gitambungan o gisaw-an, ang pag-iusa sa pagpakigibisog alang sa katungod sa atong mga kaigsuonan, ug ang pagbinayluay sa kasa sa isig ka pagtuo. Ang atong masaksihan karon bunga sa dul-an na sa 30 ka tuig nga pagkigdialog. Atong paghinaot nga ang pagsinabtanay ug kayusahan bisan pa sa panaglahi nga inyong masaksihan karon mutakod gayud unta nganha kaninyo ug mukayanap
ngadto sa tibuok katawhan. Kini ang gusto nato nga motakod, ang kultura sa dialog nga magdala nato sa pagsinabtanay og kayusahan, diin ang panaglahi dili babag kundili bahandi. Kabubuton sa Dios ang kayusahan ato kining tahas atong hiniusang panaw. Ipadayag alang sa mga katawhan ug ang himaya sa lungsod, ang minahal mong Israel. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nahikablagan ko na ang kaluwasan, ang giandam alang sa tanan, sa tanan Ang unang pulong karon pagabatbaton sa duha ka nag-alagad sa simbahan. Diin magbinayloay sila sa ilahang mga hunahuna ug mga kasinatian diha sa ilang pagpangalagad. Ang usa sa mga mamumulong mao ang General Manager sa DYRF,
Radyo Puwersa ug usa ka pari sa Society of Divine Word nga mao si Reverendo Padre Roberto Edisa ug ang laing usa mao ang pastor gikan sa United Church of Christ in the Philippines nga mao si Reverendo Joe Stephen Verdin. Mga igsuon, atong pamalandungan ang unang pulong. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Mga igsuon, mayong hapon kaniyong tanan. Ako si Father Bobby Ibisa SVD, nga kasamtangan General Manager sa DYRF, nga nimutang sa University of San Carlos Downtown Campus. Ug akong kauban ni magutlua si Pastor Steve. Mayang hapon, Padre. Mayong hapon, Pastor. Mayang hapon sa atong mga kaigsunan nga naminaw karon, nagtanaw nining atong programa sa Siete Palabras. Ha? Ako si Pastor Steve Berdin sa United Church of Christ in the Philippines, unya kasamtangan nga na-assign sa Reverend Frederick B. Johnson Memorial Church nga naa nahimutang sa Punta Enganyo, Lapu-Lapu City. Mayang hapon, Padre. Mayong hapon, pag-usap, Pastor. Unya, alang kanyong tanan, dako kayong pasalamat nga kaming duha ni Pastor Steve ang gitahasan pagpaambit og mga pamalandong kabahin sa unang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Sa diyang siya miingon, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Nagbitay sa krus, nabulit sa kagalingong dugo, apan bisan pa man sa hilabihang pag-antos nga gibati, ang unang mga pulong nga milipkas sa mga ngabil sa atong Ginoong Hesukristo, mga pulong sa pag-ampo o pagpasaylo sa mga tao na nagdagmal kaniya. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Niining mga panahon na, Padre, atong ma-imagine nga si Jesus, luya na kaayo. Hilabihan ang kasakit nga iyang gibati. Apan inay magdumot siya sa mga tao nga nagpasipala kaniya. Hinon daw iyang gigakos ni mga tawhana o gihatagan niya sa tumang paghigugma sila paingon. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa iyang gibuhat. Pastilan, Pastor, kung sa tawhanon nga pagpaglantaw, perting lisura tong gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Nag-antos, gipaningot sa kagalingong dugo, apan ang pulong ngayong nalitok, pulong sa pag-ampo o pasaylo sa mga tao nga nanamastamas kaniya. Lisod yung kay Padre, no? Kung nahitabo pato nato, makigbungol ta, magdumot ta, unya karon sa modernong panahon. I-Facebook pa, no? Dili lalim ang iyang gibuhat. Ang uban tingali, Pastor, kay gamay ra kaayo ang gisulti. Mayon tang punga pipila lang ka metros, ang tubag kilometros. Taas kaayo. Doon na pag-iuban na nga manumpa ba? Mamatay ko mamatay pero di pag ko magtingog nimo tungod sa ilang pagdumot. Gawas pag na, Pastor, na pag-iuban nga di pag yun makontento sa ilang pagpanimaos. Ipasibya pag yun sa radyo. Apan si Jesus mo ning maingon nato nga usa ka ehemplo sa tumang pagpaubos, tumang paghigugma ug tumang pagpasaylo. Tungod kay sa tiluwala siyang kasakit kaniaguman, mingon siya, Pastor, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Sayod yung ka na, Padre, kay tagaradyog ka, no? Pero kung atong tanawon si Jesus sa iyang giingon nga pagpasaylo, sama ra nga iyang gihatagan og kinabuhi, ang iyang gipanudlo. Hinumdum ko to, Padre, sa una nga diha pa siya matinud-an. Nagdaghang kay kasunod-sunod, Nagsulsunod niya, gipungutana siya unsay buhaton sa iyang atong mga kaaway. Apan si Jesus ningon, apan sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Nindot kay na nga pagtulunan nga iyang gibilin, Pastor Steve. Unya gani sa maong pagtulunan nga iyang gibilin, atong maninaw nga naa diha ang Yahweh kung unsaon nato nga makapasaylo ta
sa mga tao nga nakasala kanato ug ang yawi mao ang gugma. Bitaw Padre no kay maingon na to gyud nga kita magong tanan pod ang nakasala. Makasasala tan Makasasala tanan. tanan maprotestante man ug katoliko. Ug kita mismo nanginhanglan sa iyang pagpasaylo. Apil ta sa iyang mga pulong sa didto pa sa krus sa mingon siya Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod masayod sa ilang gibuhat. Mao nga pastor, sa akong pag-aninaw ba, haom ug tukma kayo alang kanato kining maong pulong sa atong Ginoong Kristo. Nga naman, kay kitang mga Katoliko o mga Protestante, makasasala man ka ita. Di na ta kinahanglan nga muadto Muadto pa kas lain. silingan. Di Mangita pa kita anhin na ta sa atong kaugalingon nga balisbisan. sa simbahan mismo. Atong tan-awon ang atong kaugalingong sugilanon, kay kita makasasala man o nagkinahanglan ta sa pasaylo sa Ginoo. Bitaw Padre, ako sa unang panahon, ini ako kasinatian gyud ni Padre no. Sakop ko sa Board of Trustees sa Visayas Community Medical Center. Unya dato'y panahon nga ang VCMC nag-advertise diha sa DYRF. Unya karon kay noon sa ba nay membro nga ni duol nako. Ngano kuno nga ang advertisement sa VCMC naaman sa DYRF nga Katoliko man na. Nangisog. Ipatangtang, ipakuha ang advertisement. Pastor, salamat kay tanan nga wa ninyo ipakuha kay baho ka ang katong inyong advertisement sa DRF dako kay gikatabang sa sweldo sa akong mga tao. Maayo gyud wa ninyo gipatangtang. Apan sa tinuray lang naa sa kuya ko ang kaugalingong kasinatian. Ang among istasyonan ng DYRF mutugtog sa miyo mga nagkalain-laing musika. Christian songs, kanang gitawag na ito Christian songs. Nindot man kayo ng mga mensahe usahay. May mensahe may tungod sa paghinigugmaay, mensahe may tungod sa pagpinasayloay, mensahe may tungod sa pagtinabangay. Pagdaig sa Dios. Correct. Pagdaig ni Kristo. Mao na so mapatugtog gyud na. Mo ba? Na ay nitawag sa telepono ug ningon. Padel nganong patugtog man ng Christian song niya, tangtanga na kay kun dili na ko maminaw sa inyong istasyonan. Kaluoy Ingon pagtawag. ana, ingon ana ang paglantaw sa uban pastor. Ug dili ra na mao Padre. Ambot ko nakadungog ba ka ng istorya nila, mingon man ang uban sa una. Siya nga, ang Biblia sa Protestante na nimahong ilok, ang sa Katoliko na nimahong agup-up. Kadungog mo lang. Pero dungog na kay gihimo man tang katawanan sa kadaghanan. Mo. Gumikan sa ato ang panagbangi, panaglahi sa pagtan-aw sa papel sa Biblia para sa kaluwasan. Kanang kami nag-obserbar tinuod sa gud na sa unang panahon ba nga jutay ra ang panahon nga gigahin sa mga Katoliko sa pagbasa sa Biblia. Unya ang mga Protestante subsub kaayo to the extent nga doon na po'y self-righteousness on the part sa mga Protestante. Kaya nagbasa lagi ko sa Biblia permi. Apan karon lahi na kayo. Kay ang Biblia karon gihatagan na sa bili o balor sa mga Katoliko. Ako ana Padre, sayod yun ko ana. Kay magtan-aw ko sa misa, na ay Salmo, na ay Old Testament, naa po gay Ebanghelyo. Gani, usa sa akong mga amigo, kauban na mo sa una sa pag-translate sa Biblia, kanang atong gitawag karog maayong balita Biblia, usa sa translator na kauban sa mga Protestante, usa ka gilngig banggitan kay Katoliko si Brad Sockfederis, idol kay tulako. Idol sa nako, pareha rin tag-idol. Oh, kaila ko na mo. Kaila kasi nga tanan. Gamay pa kong bata, nagsunod-sunod ako na yung programa Maba? sa radyo. Hangtod karon na sa programa may tungkol sa Biblia ana sa DYRF. Panibawa ka pastor, sa gamay pa sa kong bata, naasag ko'y namatikdan ba kung ngano nga sa adtong unang panahon, gamay ra kay mo ba sa Biblia? Ngano man na ka? Na may mga kini ako gini personal kay sinatian. Na mo silingan. Unya kini mo silingan, nabuang niya nakabisita jud ko niya PLG butang nga nagduldul ba Gihigot. og gituldol. So sa kadlaw niya na nakadungog ko sa masilingan nga nagkukabildo. Istorya. Nag-istorya sila. Mga hamtong naman yan. Kamay po kung bata, naminaw sa kuwanan. Iba kung silang isultihan. Naminaw, nadungog. Labas pa kayo sa linghod na kong pangisi, pastor. Niingon itong usay nga, nabuang na siya, kay kada adlaw gasigig basa o Biblia. Na, mauna na ron. Ang Biblia na nagipasangilan. Ingon ana ang pagtu sa unang Sa unang panahon. Pero lahi na karon tungod kay doon na may mga akin ako speaking as a Protestant na nagidaghang mga Katoliko nga sub na kay pagbasa sa Biblia. Gani kana bitong atong nailhan nato nga organisasyon sa Focolare
matag bulan naa na sila gitawag og word of life, pulong sa kinabuhi. Unya magtapok na sila, magbasa mamalandong sa mga pulong niya. Mao na siyang pulong nga gikan sa Biblia, mo himo nilang giya sud niya ng usa ka buwan. Makita na to karong panahon na pastor nga ang mga Katoliko gitagaan na gyud nila importanteng luna sa ilang kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Daghan kay kung hibaw-an nga mura na sa mga Protestante magsipit-sipit na sa Biblia. Baho na po na. Magbahong ilog sad. Apan ang akong giganahan pastor mo nga daghan kog nahibaw-an nga mga tawo nga sa dili pa sila manaog silang tagsa-tagsa ka panimalay mubasa gyud og Biblia. Usa ka bersikulo, duha ka bersikulo. Aron himuon nilang giya silang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa laktod nga pagkasulti, kung Biblia lay atong hisgutan, maingon nato nga susama na ang atong binasahan og pagtratar sa Biblia ingon nga kabahin sa atong kaluwasan. Nga mahinungdanon kayong og tipik sa sugilanon sa atong kaluwasan ang santos nga Biblia, makatoliko man o maprotestante. Nini punto ha pastor, tugod kay nga kanang na ako'y ipakita niyong panitingnan ba? Na among gitara din ako ning ipakita niyo ba? Kay ning punto ha, akong ipaabot nimo nga naatay makatunan nining gitawag og chords ba? Kining chords bitaw sa musika. Kining usa ka chord panlitan, kining chords nga C, no? Si, kamo ko na. Kining chords nga C, usa ni ka pa nagpundok sa mga nota. Oh, nota. Kung imo na siyang Nagkalain tukaron, tapoy. laglain ka to. Kung imo tukaron na chords na siya nga C, pero compose na siya o namugna na siya sa do mi sol. Amo na sa mga nota Mao niya. na siya mga nota. Kung sakto lang gid ang nota sa imong pagtugtog, nindot kaayo ang makab-ot nga harmonia. Harmonia. Ingon ana akong pagtan-aw sa mga Protestante o Katoliko, pastor. Ako maka-relate jud ko na padre kay nagtudlo sa kog yuki. Karon, Although lahi ang forma sa kiob si sa sista si yuki, pero in-extreme nimo si yuki, mugawas gyapon na nagkalain lang nota. Niya gawas pa niya na si ki-observe na yuki gitara na no. Pero kung atong tan-awon bitaw, imagine ito usa ka orkestra. Sa orkestra lain ang instrumento. naay gitara, naay piano, naay trumpeta, naay violin. naay violin, no? Daghang kaayo nagkalain klase, pero usa ra ilang konduktor. Unya sumala sa mando sa konduktor, ang matag usa kanila o magdungan baka sila mutukar sa usa ka melodiya, melodiya nga gihasan kanila. Pero dungan ang ilang tukar. Unya resulta nindot kaayo ang resulta, usa ka nindot nga harmonia. Matahom kayo nga musika nga gimugna sa konduktor Usa ra ka konduktor. nga mao nga atong langit ng amahan. Ingon ana tingali akong pagtan-aw sa atong kinabuhi ba, no? Muratag naa sa usa ka orkestra, Katoliko, Protestante, unya Protestante portipigadaghana na IFI, Salvation Army, Metodista, apan kitang tanan kabahin sa usa ka orkestra nga dunay usa ka konduktor. Para kanato mao nang atong Ginoo. So kitang tanan, pastor, mga instrumento sa orkestra sa kinabuhi nga gidumala sa atong Ginoo. Unya, kung ang matag usa kanato mo respeto sa kada denominasyon, sa kada pundok, ingon nga kita kabahin lang sa usa ka orkestra. Mutugtog sa nota nga gihatag kanato sa atong Ginoo. Ginoo, madawat na nato ang mao nay mahimong ekspresyon nato sa atong pagdawat sa kapasayloan nga gihatag ni Jesus sa iyang pulong dito sa cross sa dihang siya miingon, Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, nagsampit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan nga unta panalipdan mo kami. Batok nining hulga sa COVID-19, kami kalas na sa pipila ka kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghatag og kabalaka sa kadaghanan. Nangamuyo kami nga imong giyahan ug panalipdan ng mga tao nga gitahasan sa pagpangita ug kahupayan sa COVID-19 aron kapugngan ang pagkatap sa makadilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton. Subay silang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Nangalyupo sab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan
ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among ipangayo pinaagi ni Ginoong Hesukristo imong anak nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusahan sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maria Birhen, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang ikaduhang pulong pagabatbaton sa atuang duha ka mga igsuon nga kinsa usab nangalagad sa simbahan. Sila usab magbinayloay sa ilahang mga hunahuna ug mga kasinatian diha sa ilang pagpangalagad. Ang usa sa mga mamumulong mao ang co-responsible for uni-harmony and inter-religious dialogue. Siya usab usa ka sakop sa Focolare movement nga mao si Bernardita Babet Bucor. Ug ang laing mamumulong sa ikaduhang higayon atong pagasaksihan ang pastor sa United Church of Christ in the Philippines nga mao si Reverendo Joe Stephen Berdin. Busa pamalandungan nato ang ikaduhang pulong. Amen. Sultihan ko ikaw karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. Sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Maayong hapon kanatong tanan. Ako si Reverend Steve Burden, usa ka ordained minister sa United Church of Christ in the Philippines. Unya sa pagkakaroon na assign sa Reverend Frederick B. Johnson Memorial Church sa Punta Enganyo, Lapu-Lapu City. Akong kauban dinhi karon si Babet. Babet, may hapon. May hapon, Pastor. May hapon sa tanan. Ako si Babet Bucor, Tagaliluan. Usa ako ka miyembro sa Focolare Movement. Usa ka ecclesial movement sa atong simbahan. Nga ang gi-found ni Chiara Lubic usa ka Italian. Si kining Focolare Movement mo na usa sa unang mga organisasyon sa Roman Catholic Church nga nakauban nako sa ecumenical movement dinhi sa Cebu. Mo ni kining pulunga Babet ako kay ni siya ikatabang nato, no? Sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban ka nako. Kay makita nato dinhi nga ang gitawag og paraiso giabli na ni Hesus alang sa tanan. Dili lang kay gipili ang usa ka relihiyon o usa ka sekta o usa ka pundok. Mausap ko, napasalamat ko, Pastor, kay ang Focolare Movement, ang iyahang goal, mao ang unity. So, everyone is a candidate to unity. Wala tayo ipadaplin. Sa ato pa, Focolare Movement, United Church of Christ in the Philippines, ug ang uban padiha nga nagtuo kang Hesus, murabag na nimati sa iyang pag-ampo nga unta mahiusa ang iyang katawhan. Mauman gud ni ang iyahang katapusan hiling sa diha nagbitay siya sa cross. Unya daghan pong mga pagpanudlo kasinatian ni Hesus din ang gitawag o gingharian sa Dios. Ganini sa mga ikaduhang pulong paraiso giabli niya para sa ubang mga tao, ubang mga sekta nga giyam-ira nagali sa sosyedad sa iyang panahon. Sa kaniadto magud, Pastor, sa mga Katoliko, no, sa kasaysayan sa mga Katoliko, ang Katoliko ra jud ang maluwas. Ang Amo buka nang- sa mga Protestante. Kanang imong gipasabot Babet mo na nabasahan na mo gitawag og sola extra ecclesia no sola. Ingon so sama pud ana ang pagtuo sa mga Protestante nga kung dili ka maprotestante di pud ka maluwas. Mao bitaw nang walihan ang Katoliko kay gusto makabig aron maapil in town sila pagkaluwas. Magpasalamat na kay si Jesus na naog yun sa kalibutan. Sa iyang pagsangyaw, naabli ang dalan para sa tanan. Nya, Natong dili. tanang katawhan. Makita nato nga kung sa pagkakaroon doon tay exclusivistic nga pagtan-aw sa kaluwasan, balikan nato pagtuo ng kinabuhi ug panudlo ni Jesus, inclusivistic di ay alang di sa tanan. Gani bisan pa kining usa ka kriminal nga kauban niyang gilansang iyang giingnan, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban ka nako. Dakong hagit ni Tinuod. para Pero nato. ato ni hinuduman si Jesus ang nag-abli sa dalan. Sumala atong istorya sa Samaritanhon nga babay,
Si Jesus ang niduol kaniya og nangayo og tubig nga imnonon. Sa unang panahon, dili man na sila gyud magduol ang mga Samaritanhon o mga Hudeo. Daghan po nga mga kasinatian pa dili lang kay ang good Samaritan kanang katong Samaritan humaway si Mateo nga tax collector, si Sakio, giapil niya diha sa iyang pundok, nakigsalo siya, nakiguban sa kanila. Mga tao nga giyamiran. Napod dito pastor no katuganing gikuan sa mga kriminal na inasamdan nga biktima. Kinsa may nagluwas niya o nagbayad sa mga gastuhonon usa ka Samaritan. The Good Samaritan story. Mabitaw nga sa makausa pa angay ginatong dawaton ang hagit ni Jesus nga ang paraiso dili lamang sa usa ka pundok kundi alang kanatong tanan. Og ako ning nakita sa atong kinabuhi karon nining ecumenical movement sa Cebu, no? Gitawag ni Week of Prayer for Christian Unity nga gisugdan ni adtong mga tuig 1993, 1993. Dugay ni kaayo. Unya sa akong kasinatian ingon nga usa ka protestante dili man pag-unsa gikauban na nako ning focolare mga Katoliko. Of course, na ako mga protestante, na Lutherans, na Methodist, pero dako kaayo kabahin sa among kasinatian ang pakikauban sa focolare movement. Alang magud sa kasayuran sa tanan pastor, nga ang focolare whose goal is unity, gi-welcome na tanan nga mga relihiyon. So nagsugod ang atong dialogue sa ecumenism ato pang 1960s ngadto sa Europe. So mo ni gisugdan nila ni Kiara o nakatag sa tibuok kalibutan naabot og Unya nalipay kay ko sa dihang nagistorya mi kaniadto sa taas pang panahon 1993 Father Carmelo Jola unya sugdan ang week of prayer for Christian unity gikauban na nato dili lamang focolare in particular if you remember Ted Sigora. No? Of course si Ted Sigora bago lang siyang mitaliwan ining sa iyong bahin ining tuiga. Pero as always Ted Sigora was there. Pirmi gid siya since 1993 kada meeting, kada tigom sa preparations for the Week of Prayer for Christianity na agad si Ted Sigora. Sa si Ted Sigora iya yung gihatag ayang kinabuhi no sa movement sa focolare para magtrabaho no ang mga taha sa simbahan. Ang nakanindot atong Ted God gawas nga humble kay siya. Gawas nga active kay siya. Whenever you are with him, kung naagal siya, you will feel relaxed. No? Nindot kay siyang ikauban, unya ikaistorya nimo sama nga ikaw usa ka tinuod niya nga igsuon. Mo nang ako ingon sa tang sayangan pa kay namatay naman si Ted Jud. Pero malipay pud ta nga sud sa taas nga panahon si Ted Sigora nakig-uban sa ecumenical movement dinhi sa Cebu na sinati na mo sa mga protestante since 1993 pinaagi sa Week of Prayer for Christian Unity. Salamat pastor sa imong naobserbahan kay Ted Sigora. Pero ako pod na personally napo ko naobserbahan sa uban natong mga grupo no sama sa inyo sa UCCP. Sa Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints, sa Methodist no nga kinsang mga miyembro pod willing mo work for the common good, willing to work for unity. These are the groups actually ang uban nila bago pa. But a lot of these Christian organizations, including the Roman Catholic Church, have been with us in the Week of Prayer for Christian Unity. No? Pag-ila nga usa ra ang atong Ginoo. Unya si Ted, usa sa mga tao nga kauban gyud sa pagpangandam o sa pagpahigayon nining mao nga kalihukan. Week of Prayer for Christian Unity. Ato din ipahibaw sa tanan nga kaning atong Week of Prayer for Christian Unity. Ato ni gisaulog every third week sa January. Pero tungod sa sinulog, ato ni giirog og first week of February. Pero during the year, sige ang atong fellowship. Gani, karong bag-o lang ko nakadungog ani nga si Ted pud ay usa ang gisaligan sa pag-facilitate sa activity sa Uni Harmony. Nagsugod na siya pastor adtong September 2018. Nagiahog mi sa Manila nga natay chapter sa Cebu. So dayon ni ato mi kag Archbishop Palma og gi-welcome ni Archbishop Palma ang mong idea kaning Uni Harmony. So gipanawag ang tanang mga grupo, mga representante, mga leader. Tuod man si Archbishop Palma nag-sponsor og fellowship breakfast. Di na siya residence no.
o giatinan nag-attend ang daghang mga leader o mga representatives sa kaning maong hugpong. Actually, ako medyo surprised ko, no, kay wa ko kahibalo man until one day I was invited to a fellowship dito po sa among church sa Mandawi. Uni Harmony Fellowship ko, no. And so I was asking people, kinsa may nagdala ni, kinsa may napasigudan ni. And again, Ted's name was mentioned. When they said nga, oh, si Ted mo ay nag-facilitate na for Cebu, immediately I said, I will attend because Ted is there. Ted was there. I Yeah. think sometime in August last year, no. Yeah. This kaning Uni Harmony magod, the goal is to be able, no, to work, no, among these different churches, among member para sa kalambuan sa ato ang komunidad, para sa kaayuhan sa tanang mga lumulupyo o para sa pagpreserba sa ato ang Mother Nature. Now, looking at it, I know nga ang Uni Harmony magpadayon ni siya. Pero diha po sa Uni Harmony, side by side with the Week of Prayer for Christian Unity, ako nakita ang commitment ni Ted. Ang iyang paghigugma sa mga tao, bisan pa man gali, beyond the borders of the Roman Catholic Church, to include other Protestant organizations and churches. No? In fact, Pastor, para po sa kasayuran sa tanan, kani atong collaboration sa mga different religion, nagbunga ang success sa duha ka importanteng okasyon sa Archdiocese. Mao ni ang pagsara sa Year of the Youth ug ang pag-abli sa Year for Ecumenism, Interreligious, and Indigenous People. Nindot na siya nga kalambuan tungod kay kini magong pag-ablis katoliko labi na ng tema karon nga Year of Ecumenism and Interreligious Dialogues with the Indigenous Peoples Sport, no? Nag-abli po ni sa panghuna labi na po diri kanamo nga mga protestante. Kunya doon na monthly fellowship, makig-uban na mga pari, mga pastor, mga church leaders, diin mapalig-on, mapalalom ang ecumenical spirit nga ito na sinati. The same with us. Daghan sa akong mga Katoliko nga higala, mura sila na surprise sa katong nga okasyon nga naana dining ongoing nga fellowship, no, among with the different leaders of the churches. Mauna nga they really welcome, no, nga niingon gud sila nga so next time invite us to your meetings, no, kung naa pa man gani. Daghan ang ganahan mo apel. Daghan na pastor. Nindot na ni siya karon kay dili na kaayo nawagtang na ang espiritu nga kanang makig-away, makiglalis, makigdebate nga sa unang panahon mo'y ganahan kayong apilan, no? Pasalamat ta. Again, balikan nato si Ted nga siya nihalad sa ang kinabuhi aron ang ingon ani nga mga kalihukan, ingon ani nga espiritu sa panagkauban ato gyud makinabuhi, atong masinati sa kasamtangang panahon. Sa atong grupo, wala na'y mag-inusara. Kanang welcoming na jud kaayo ba? Ang usa namo mag-imbitar, uy 100 years na mo, adto mo. So, adto pod ang mga grupo, no, niya. Nagpiesta ang Chinese, no, katuilahang Chinese New Year, nang-imbitar sila sa on grupo. temple. Nagkita po dito ang mga lain-laing grupo. Nag-adto mi. Muna akong ginaingon nga, we share the joys and sorrows of each church. Churches. Early this year, usa na mo kakauban ang hisgutan ni Pastor, no, kani si Ted Segura. Nibalik na siya nga to sa atong Creator. Pero during the week, dito na mo nakita, no, ang supernatural family sa Ginoo. Kay ngano, agad nagpadala og bulak ang katong taga Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints. Yes. Ang katong mga pastor sa lain nga masimbahan, nagpuli-puli magabi. In fact, sa katapusang gabi, nagandaghan gyud mi ato mga pastor, no? Nagandaghan gyud mi ato nga ngadto. Tungod lagi kay kung mahimo pa lang pugnan unta nato ang pagtaliwan ni Ted, no? But nevertheless, we were so happy to have that opportunity nga makihiusa sa iyang panimalay laban na ni sa iyang kapikas nga si Katara to express our thanksgiving for the life of Ted and to join them in that sorrowful moment. Tuod man di ba ang mga messages, no, sa pag-ampo, sa simpatiya sa pamilya ni Ted, no. Naalang ko i-share ninyo nga usa ka concrete experience kung unsa gyud ang bunga aning pamilya, no, sa panagiusa. Ang manghod ni Ted, di share siya nga
usa sa iyang mingawon, igbalik niya gikan sa Amerika. Kada bakasyon niya, mauang iandam ni Ted nga usa ka plato nga balot. So, nag-uol gid siya. Si Pastor Steve, tupad mi ato, agad-agad ingon siya, haganan siya balot, mo palit ko. So, right after paghuman og share ni GV, no, mo matiyag igsuon, nigawas gud siya, ni ato siya JY, ni palit siya og usa ka dosenang balot. Og diha, iya day, gi-offer kang GV. Tanan kaming tanan dito sa haya. Na-touch kay mi sa gesture ni Pastor Steve, no, who really express his love for the family in that concrete way. Mura magukog kanang ang akong kasing-kasing sa ba sa dihang nagsulti si JB nga every time nga muuli siya gikan sa Amerika, andaman gyud siya ni Ted. In fact, ninong po after sa iyang heart bypass, ingon siya, JB, there's balot for you, pero ikaw na lang mo kaon because I'm no longer allowed. And so when JB recalled that, kung how he missed not only the balot, but the person who offered her, mo nga, nanaog din ko, kuha na ko sa akong motorbike, palit na ko dito og balot, usa ka dosina, pakapinag-usa. And right after akong gatag ni JB, and it was just so meaningful. I just wanted to make her happy and remind her that if Ted would have been here, he would have bought you this balut. Pastor, salamat yung sa imuhang act of love for the family. It was not only for Ted's family, among feeling sa tibuok Catholic family, ang imong pagigugma. Salamat sa imong pagdawat sa Katoliko, sa imong kasing-kasing. Dito atong experience nakita nako nga usa ka Katoliko ang namatay, Ted Sigura, and in that last funeral mass, all of us were there. Church of Christ in Latter-day Saints, United Church of Christ in the Philippines, the Roman Catholic Church, Methodist dito tanan, and I have seen a picture of kanang gitawag ba nga paradise, no? Ingon si Jesus, sultihan ko ikaw karong adlaw dito ka sa paraiso uban ka nako. Paraiso langit o niya ingon nato sa Old Testament, the Garden of Eden. Ang paraiso dai murag usa ka hardin, no? Naa diha ang nagkalain-laing klaseng tanom. Sa wake ni Ted, nakita nako nga nagkalain-laing relihiyon, nagkalain-laing pundok, nagkauban, nagtinabang, naginunungay, nagkalipay, nagsaulog, bisan pa man sa atong kadaugan sa iyang kamatayon. Paraiso. You're talking of paraiso, you're talking of a garden, Pastor. Ang garden, di ba na ilang buwak? Matag tinuhuan, matag relihiyon, usa siya kabuwak. So, mao na ang paraiso, wherein makita na to tanan ang beauty kada relihiyon. O kitang tanan, kauban niya ng garden. Sakto. Dili lamang kayo sa ka relihiyon, dili lamang kayo sa ka sikta, kundi ang tanan, kabahin sa mong hardin, kung paraiso, kita o paraiso, nagiandam sa Dios alang ka nato. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Ang ikaduhang pulong ni Jesus dito sa cross. Sikat ng umaga, buhos ng ulan, simoy ng dapit hapon, sinag ng buwan, batis na malinaw, dagat na bughaw, kayo ng Panginoon kong Jesus, ng aking buhay,
saan man ako bumaling, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo. Dakilang pag-ibig mo sa akin, tatawag at magpapalalang. Ako'y iyong kinikiling at siyang itatapat sa puso. Tinig ng kaibigan, huyayin ng ina, pangarap ng ulila, misig ng dukha, ilaw ng may takot, ginhawa ng Ama. Kayo ng Panginoon kong Jesus ng aking buhay, saan man ako bumaling, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo. Dakilang pag-ibig mo sa akin, tatawag at magpapalalang. Ako'y iyong kinikilig at siyang itatapat sa puso. Saan man ako bumaling, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo. Dakilang pag-ibig mo sa akin, tatawag at magpapalalang. Ako'y iyong kinikilig at siyang itatapat sa puso. At siyang itatapat sa puso. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease and stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find the cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael, the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us.
Mupadayon kita karon sa ato ang pagpamalandong sa ikatulong pulong, diin kini pagabatbaton sa atong duha ka mga igsuon. Ang usa sa atong mamumulong mao ang kasamtangang principal sa Nano-Naglet Child Care and Learning Center. Siya usab usa ka madre nga nahisakop sa Presentation Sisters of the Blessed Virgin Mary, si Sister Mildred Soldevilla. Ug ang laing mamumulong, siya usa ka magtutudlo ug siya nahisakop sa usa ka tribo ang atong igsuong Badyaw, si Ma'am Venera Amil. Ato karong pamalandungan ang ikatulong pulong, babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Mao kini ang ikatulong pulong ni Jesus. Babay, ania ang imong inahan. Inahan, ania ang imong anak. Maayong hapon kanatong tanan. Ako si Sister Mildred Soldevilla, PBVM, taga Binalbagan, Negros Occidental. Usa ako kamadre sa Presentation Sisters of the Blessed Virgin Mary. Ang PBVM mao'y usa ka international congregation nga gitukod sa among foundress Venerable Nanonagal ni adtong tuig 1775 sa County Cork, Ireland. Upat ka mga madre nagmisyon sa Himamaylan, Negros Occidental katong tuig 1960. Unya, nagpadayon ang ilang misyon ug nangani sila dinhi sa Cebu katong tuig 1981. Nagpadayon mi sa among misyon ug ako karon na-assign sa usa ka community sa Badyaw Tribal Community sa Puntod, Alaska, Mambali. Ako si Vinerva Amil, usa ka member sa tribong Badyaw. Nagpuyo ko sa Alaska, Mambaling, Cebu City, gipanganak ug nagtubo na sa Cebu City. Usa ko sa scholar sa Presentation Sisters. Gitawag mi nga Badyaw because we originally come from the southern part of the archipelago around Malaysia and Indonesia. Nanganhimig Cebu tungod sa gera sa Mindanao, tuig 1997. Napo lamang kapamilya ang nanganhig Cebu, usa ato ang among pamilya. Ung tungod ni ana, ang Presentation Sisters nitabang sa among community ug gihangyo sa among chieftain nga si Anhing Berting Asamsa nga paeskwelahon ang mga kabataan nga Badyaw. Ung tungod ni ana, usa ko sa gipaeskwela sa Presentation Sisters. Nakahuman og eskwela gikan sa elementary, high school ug college. Pero dili sayon ang pag-eskwela namo. Kay tungod sa among tribo nga Badyaw. Dili kayo midawaton sa eskwelahan tungod sa mga requirements nga gipangayo sa eskwelahan. Una na ang birth certificate. Pero tungod ang Presentation Sisters nitabang namo gihinay-hinay mi nilang tabang nga mapaeskwela. Ug hinay-hinay sila ang mutabang namo nga ipasabot nila sa eskwelahan nga dawaton mi sa eskwela. Ug usang pang nakalisod namo is ang pagbuli sa eskwelahan. Dili na sila kabuli namo. Kung sa una gibuli mi, karon dili na. Ung tungod ni ana, kami gihatagan sa Presentation Sisters og self-awareness, training, seminar, ug self-identity kung unsa kami. Nakahuman ko sa kurso nga Bachelor of Elementary Education ug tungod ni ana nagpasalamat ko ninyo sister. Didto naay bili ang among kinabuhi nga kami usa di ay pwede ra di ay mi makahuman sa among pag-eskwela bisan pa man tuod nga Badyaw kami. Nami mga livelihood program nga ang mga mama among tudluan og pagpanahi, mga bead making para naa sila'y makuha nga mga ginansya. So mapatabang nila nga mapatabang og hatag og baw ng ilang mga anak sa pag-adto sa pagpaeskwela. Ug aside pud ana, ang mga Presentation Sisters dili lang sila mo decide nga kung naay mga project, kung ang mga bata is paeskwelahon, sila mo
mangutana sa mga elders or makigkonsulta nga pwede ba ni siya buhaton, pwede ba ni angay buhaton, dili ba against sa among kultura, sa among tradisyon. So diha pud nagpasalamat pud mi sister nga wala mi daw gitabangan mi nila nga mapa-eskwela pero wala ang among isip usa ka badyaw nagpabilin nga ipadayon ang among kultura, ang among tradisyon. Wala gyud sila dili against sa among mga pamaagi sa kinabuhi. Tinuod kay kami isip miyembro sa Katoliko nga simbahan. Wa mi convert nila sa Katoliko nga religion. Gipreserbar namo ang ilang kultura, ang ilang tinuuhan, Islam o indigenous religion. Para ang ilang pagkabadyaw dili mawagtang. Mauna ang gisulti ni V. So naa kami diha para maghatag sa ila sa edukasyon, para mapalambo nila ang ilang future o mapadayon ang ilang kultura, ma-preserve ang ilang culture, ang ilang tradition, ang ilang religion. Unya, makita nato nga naang uban karon sa daan nagpangayo, nagtambol-tambol, pero kani sila mga dayo. Dili sila taga Cebu. Dili sila taga Cebu. Kay ang naa diri sa Cebu karon, naa na kami mga programa nga gihatag nila ug sa ilang kooperasyon nagpadayon kining mga programa para mapalambo ang ilang kinabuhi o mapadayon ang ilang paglantaw sa ilang kaugalingon, ma-value nila ang ilang pagkabadyaw o makita nato nga kinahanglan nila ang patas nga pagtratar sa aton katilingban. Karon si Teacher B o ang iyang mga kauban nagtabang sa among center para mapadayon ang among misyon. Na kaning misyon dili la amoa kung wala ang ubang agencies, private and public agencies and LGUs na nagtabang sad namo. So, magpasalamat sad ko sa mga nagtabang, nag-ambag o nagpadayon sa pagsuporta namo ang among mga benefactors. May naapata? Salamat sister. Kami maghinaot mi nga naa nami diri sa Cebu, manghinaot unta mi nga dawaton nami sa sosyalidad nga patas, pareha. Ako nag-awhag on behalf sa amo ang chieftain, sa elders, so unta nga madawat mi diri sa society nga patas, like ipagtratar sa presentation sisters namo. Salamat kayo sister. Igsong Teacher B, ang atong misyon, ang among misyon, dili nato pakyason. Magpadayon mi sa misyon, kung naa ko operasyon, kung naa ay suporta, ang inyong mga damgo, usab, amo usab, mga damgo. Ang inyong kaluwasan, amo usab, kaluwasan. Kamo, among mga anak, gitugyanan. Gitugyan mo sa amua. Wala mi kay bawo kung nganong naka-misyon mi diri o nganong ingon ana na. Pero makita kung unsa plano sa Ginoo nga ang iyang inahan maghatag kaluwasan sa iyang anak. Ug ang anak maghatag sa iyang kooperasyon para sa iyang inahan. Mauna karon ang atong gibuhat. O sa Jesus nakita naton, nagbili nato nga gitugyanan ta ang inahan ug ang anak
dapat magminahalay, mag-take care of each other, o magpadayon ang atong misyon kung kita tanan nagigugmaanay, nagkoopera sa usag-usa. Si Jesus miingon, "Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan." Diyos among amahan, nagsampit kami kanimo dining panahon sa among panginahanglan. Nga unta panalipdan mo kami, batok nining hulga sa COVID-19, nga mikalas na pipila ka kinabuhi sa among mga kaigsunan, ug naghatag og kabalaka sa kadaghanan. Nangamuyo kami nga imong giyahan ug panalipdan ang mga tao nga gitahasan pagpangita og kahupayan sa COVID-19 aron kapugngan ang pagkatap sa makalilisan nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Nangalyupo usab kami kanila nga mahiagom sa maong mga pandemya nga mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi ni Ginoong Hesukristo, imong anak, nga mo'y nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusahan sa Espiritu Santo. Dios usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maria Birhen, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Niining atong ikaupat nga pulong, kini pagabat-baton sa lain natong duha ka mga igsuon. Ang unang mamumulong, siya mao ang Director sa Philippine Earth Justice Center Incorporated, si Attorney Rose Lisa Osorio. Ug ang laing mamumulong, siya usab mao ang Chairman sa Local Spiritual Assembly of Baha'is of Cebu City, ang atong igsuong Humayda Humalon. Mga igsuon, pamalandungan nato kining ikaupat nga pulong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. May hapon ka na itong tanan. Ang among iskutan karon mao ang ikaupat na pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kinsa makha ang gibiyaan o kinsa man ang nibiya. Ako si Maida Humalon. Ug ako si Attorney Lisa Osorio, usa ka abogado na naa diri nagpuyo sa atong syudad. Ako, miyembro ako sa Baha'i Faith. Ang kinakulahian nga relihiyong nagipadala sa kalibutan karon. Doon na ako'y basahon bahin sa kinaiyahan, nagikan sa tinatong Bahawla. Doon ay gisulti si Bahawla, ang propetang nagtukod sa Baha'i Faith bahin sa kinaiyahan, kung nature, ningon siya, akong ikot. Ang kinaiyahan sa iyang pagkamao, uuyo, mao ang larawan sa akong ngalan, ang magbubuhat, ang taglalang. Ang iyang mga pasundayag nagkalain-lain tungod sa daghang hinungdan. Ug kuning mga kalainan, adunay mga timailhan sa mga taong may panabot. Ang kinaiyahan, mao ang kabubuton sa Dios. Ug kini iyang gipadayag diha ug pinaagi sa agad nga kalibutan. Mao kini ang kasuguan sa Dios nung paigo, nga gisugo sa magbubuot ang labing maalam. Liinay mga pulong nga, So may pasabot ana mo mais. iskutan ni Bahawla ang bahin sa relasyon sa tao ug sa kinaiyahan. So, makita lini nga ang kinaiyahan mo'y
expression sa iyang pagkahalangdon, iyang majesty, ug sa iyang pagkamanggihatagon. So sa usa ka bahay ang pasabot ko na ani mao nga panaligdan nato ang kinaiyahan atong angay nga respetahan ug kita ang iyang magbalantay steward sa kinaiyahan. Sa ako asad mamides, isip katoliko, akong basihan ang pagtuo sa atong story of creation sa naa sa Genesis artikulo 1, versikulo 28. Giingon diri na kitang tanan isip mga tawo ug atong mga mananap magkadugtong kanang naay panagdugtong or connectedness ingon ang ato ang Ginoo sa busa kinahanglan na atay isipon na responsibilidad sa mga mananap tungod kay kitang tanan nahilangkod sa usa ka web of life. Di ba ma'am, as usa ka professor sa ato ang usa ka universidad, nagtudlo ka about web of life. Unsa man ang imong pagsabot, unsa yung ganahan nimo ipaabot ng pagsabot sa mga tao kabahin sa web of life. Nga ang pareha ba sa lawa-lawa, no? Na ay mga web. So, dugdong-dugdong na siya. Kung maputol ang usa, mawala ng whole nga web. So, ang tanang dilalang sa kalibutan, dugtong-dugtong na sa gikan, sa gagmay, kayong mga mananap, hangtod sa mga dagko, hangtod sa tao. So, kung doon ay maputol, ang mapiktihan ang tao, gihapon. Mao na, kinahanglan, masabtan nato kung naay kadaot sa ato ang kalikupan, naapoy epekto ana sa ato sa mga katawhan, diba mamides? Mao. Ako doon ako experience bahin anang gihilagta na to ang atong gipasipadan ang atong kinaiyahan. Ang kami nagbuhi man ni og butterfly, no? Tamang butterfly sanctuary. Unya 1974 pa na siya. Unya nakabuhi milyag mga 76 ka klase. Ang mga tato pa nakakita gimis gikan sa itlog ngadto na sa pagka usa niya na mga butterfly. Unya, ang akong papa, mga 1972 siya, iyang gikatalog ang butterfly sa Cebu. Unya, ang iyang pagkatalog mga 192 ka butterfly, no? Sa anang nalista sa classes Alibangbang. Unya, 1972 siya. Pag 2012-2013, ang akong igsuon si Usman, iya na sa giusab og katalog. Ang iyang naihap 90 city na lang kabuok sa tibok Cebu. Ngano man ni tabo, ma'am? Kanigong alibangbang kung ang babae nga alibangbang mangita gyud nag iyang tanong nga itlogan, di na magpatakag pangitlog. Ang iyang itlogan specific yun na nga food plant, no? Mawa gyud na nga tanong, mawa pod siya. So karon kadaghanan ra ba sa iyang itlogan mga sagbot-sagbot lang. Unya ug mopatay kag tanom dai karon imong gipatay ang usa ka alibangbang in ta klase. Unya kanira bang alibangbang importante kaya sila sa paghimog prutas kay sila ug ang mga buyog. They are the best pollinators in the world. Unya kanira bang pollinator kinahanglan man sa aron ang buwak may mong prutas. Kung may pollinator ang buwak di may mong prutas. Karon ang ato gipangaon dili naman na mga productos pollination mga gisprehan na sila aron ang buwak mapugos o mahimong bunga. So mo na nga mupatay gani tag or patay tag og iyong tatanom gipatay nimo ang magbuhat og iyong prutas, no? So mingon ko sa magbisita sa amo nga mupatay gani kag buod o di patay kag tanom di na kamkaw prutas sa kabuan imong punishment nganong gipatay nimo ang tighimog prutas. Sama sa ehemplo ni Maida, ang atong kalikupan or kinaiyahan karon naghusbat og naguba na. Sa ingon sa mga scientifico, ningon sila na naay 150 to 200 species karon ma'am ang mamatay or ma-extinct kada 24 ka oras. So mura na siya uskalibo nga pilo-pilo ang rate of extinction sa atong mga mananap karon. So ngano man kini nahitabo? Ngano kana nahitabo na nakalimtan ba nato ang ato ang responsibilidad sa atong mga mananap
sa atong pagbantay o pag-amuma aning mga mananap na dapat kita unta ang mutagad, dapat kita unta ang maghatag og pagtagad. Ang nakaingon di anak Rose no kanang pagkahakog ba. Tinakbo. Unya kanang greed. Ang una iyang kaugalingon lang ba, di maguna-una nag-unsay dito sa iyang buhat sa ubang tao. So, mubalik niya sa pagka mga espirituhanon ba nga mga kuan aron ang moralidad nato mataas-taas ba. Kaya dili gani ubanan ang atong kinaya sa moralidad. Gusma kini atong kalibutan, no? Kaya karon sa naman COVID-19. Una na siya. Yeah. So, mo na siya, ma'am, ang atong hinumduman na ay mga balaod sa Ginoo na dapat atong hinumduman karong panahon na sama sa kanang atong mga gipangisgutan ganiha, no? Kanang sa creation o kana sang Laudato Si na naghatag sa ato og painumdum na everything is interconnected, na we must not allow the earth to be an immense pile of filth. Di nato pasagdaan ng ato ang kalibutan na mahimog kanang matabunan og basura. Pasagdaan nato tungod sa atong kahakob, pasagdaan nato tungod sa atong personal na interes. Naapoy mga balaod sa ato ang katawhan. Nabay balaod Rosa kinaiyahan? Sa atong nasod, inilata sa atong mga balaod sa kinaiyahan. Sama sa ako ang pagtuon o pagkanang pagkigbisog kabahin ani sa 20 na tuig ang milabay. Naatay batakang balaod na nag-ingon na kitang tanan na ay usa ka batakang katungod sa usa ka himsog na kalikupan. Kitang tanan na ay dili lang kita na nagbuhi karon kundili ang atong mga future generations, ang mga unborn. Naapoy usa ka importante kaayong kaso na akong gibarugan ang mga mananap na whales and dolphins na pwede na gani nato barugan na imong alibangbang na kung naay mga kadaot na mahitabo kay ningon ang Korte Suprema aning kasuhan na ang mga dolphins and whales can be represented by their human stewards. So mauni ang amo gidala namo ang kaso dito sa korte para lang ma-save sila na dili sila madaot sa kanang mga napakadaot na human activities sa sama sa nahitabo sa Canyon Strait katong oil exploration na naay seismic surveys. So among giingnan na ang korte na dapat kaning mga mananap ang dolphins and whales kinahanglan sila protektaan and kami ang mga human stewards nila. Ug gidawat niya sa Korte Suprema. Siguro na dito kaso nga nakadaog ang ilabanan nga mga mananap, ha? Na dyan, ma'am. So, may na nang tibaw na taana kay aron damlag kaso po tabahin di kasi pagkakaba-kaba. Oo, mauna. So, kana na naghisgot ta karon sa action no na dapat nato pwede nato buhaton. So unsa man imong tan-aw na pwedeng buhaton nato para sa atong pag-amuma sa atong kalikupan. Una, naningon ka nga ang Pilipinas sa maayo kayo mga balaod bahin kinaiyahan. Ang unang tong buhaton mutuman tas balaod. Ug ang aton sang magbabalaod kinahanglan nga maayo silang mosunod nga mo tan-aw nga gituman ba ang balaod sana. So di na ta magpataka og labay basura, unya magdadino ta tubig, unya di na ta kanang mag-usik-usik ba. So kay kung maglimpyo ta kanunay sa atong mga panimalay kay aron layo ta sa sakit, no? Magkakaroon gani doon na tayo dagang balaod bahin sa COVID, no? So ato lang tumanon aron mawa sa ni siya nga sakita. Mao kay kung napiktuhan naman ta sa atong kadaot sa atong kalikupan naa na ni dakong epekto sa ato nagkuwang na atong mga resources, na anay mga food shortage, na anay mga epidemics karon na kaning COVID-19 na nakaapekto nato. Apan mo na kinahanglan nato ang mga tawo maka-realize bitaw sa ilahang mga responsibilidad na dapat makita nila ang connection nila
sa ato ang kalikupan because everything is interconnected, di ba? Karon nakita nato sa COVID-19 naa na tay mga self-quarantine, isolation, dili na ta makakita ug makabeso-beso sa atong mga kauban kay di na pwede, naa na tay social distancing gitawag. Pero nakita nato despite this mas na-realize nato no ang importansya sa connectedness na kitang tanan kinahanglan maka-realize na we are connected more than ever, di ba? Dili lang sa social media. So kung mahuman na ning krisis nato sa ato ang nahitabo karon, kinahanglan magbalik ta og connect sa atong pamilya, sa atong mga amigos, sa atong mga neighbors, di ba? Na kinahanglan makita nato na kitang tanan naagay connection. Murag itudloan nato sa naturalisa no, sa nature nga kung say atong gibiyaan. Muna nang nito ako si Kristo nga nganong gibiyaan mo ako. So mao na tingali na imong pasabot no. Mao na interconnectedness. Sa imong pangutana ganiha kinsa may gibiyaan, kinsay ni biya, di ba? So makita nato na mao siguro ang pagpasabot karon sa atoa na ang nature ni hilak na ni Mother Earth is crying out to us na we are, di ba? We are in trouble. We are now in a crisis. Kita magbalantay nila, mubalik ta pagka magbalantay, dili ta mangguba. Dili mangguba, di ba? So mao na kinahanglan hibata na tanan, makita nato unsa ka importante ning ato ang kalikupan ug kinaiyahan. Dili ni separated sa ato kita tanan konektado sa usa ka web of life. Kung usa ka lugas ani mawala, dili na mawagtang ito pang gipunta. Mapiktuan tang tanan. So busa magdungan tang tanan og aksyon no. So mobalik ta sa pagka dugtong-dugtong sa kinaiyahan. So giawhag natong atong tigpaminaw nga hilaot nga makakita ta sa atong leksyon karong panahon na. Let us not waste time. Itagaan pa karon og usa ka krisis na nag-remind sa atoa sa atong responsibilidad na kinahanglan kita magdugtong-dugtong. Ang panagdugtong or connectedness is very important to remind us all of our responsibility not only to each other but also sa atong mga mananak na gihatag sa atoa nagasa sa atong Ginoo. Muna Ros no. Mura karon sa akong pangidaron, karon pa gyud ko naka-experience ingon ani. Na kadugay na nako na kita ko 80. Unya karon pa gyud ko naka-experience nga ingon ani nga kahimtang sa kalibutan. So murag warning na ni nato no nga magbantay na gyud ta. Di na ta maglingog-lingog na mubalik ta sa pagka-steward sa atong environment. So mag-iusa kitang tanan aron ka nang naitabo. Kung di na naitabo, okay kayo. So daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ayang hapon. Huwag kang mangamba, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita.
sa iyong pangalan. Ikaw ay aking magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, hindi ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. Sa tubig kita'y sasagipin, sa apoy ililigtas man din. Ako ang Panginoon ko at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Ang maganda, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives, that has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of its virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good for all, to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael, the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Ang ikalimang pulong, pagabatbaton na usab karon, sa lain natong duha ka igsuon, kinsa nangalagad usab sa atong simbahan. Ang usa sa mga mamumulong mao ang Superior General sa Franciscan Sisters Pro Infante et Familia, si Sister Maria Gina Gore. Ug ang laing mamumulong, usa siya sa mga sakop sa Iranon tribe ug atong igsuong Muslim sa komunidad sa Pagadian, si Miss Shanads
Borga. Busa atong pamalandungan ang ikalimang pulong giuhaw ako. Giuhaw ako. Tuaw ni Jesus samtang nagbitay siya sa krus. Kauhaw nga lawas nun o pisikal, tungod sa dila nga naguga, sa mga kaugatan nga wala na'y tubig, sa lawas nga hapit na mamatay. Apan ang maong tuaw, kauhaw usab nga spiritual, nanukad sa kinahilagmang bahin ni Jesus, ug nagpahayag og kahulugan nga mas lawom pa kaysa pisikal nga kahulugan. Kining duha ka level sa kahulugan sa kauhaw ni Jesus atong makita sa chapter 4 sa Ebanghelyo ni San Juan. Sa saysay sa panagtagbo ni Jesus ug sa Samaritana sa atabay ni Jacob. Mingon si Jesus sa babaye, "Paimnar ako?" Dinhi nagsugod ang ilang pag-inistoryahanay nga misangpot sa pagkaila sa babaye kang Jesus, samtang siya misaysay kang Jesus sa iyang kinabuhi. Sa maong panagtagbo, anaa ang kauhaw kanilang duha. Si Jesus giuhaw sa pagkigtagbo ni ining Samaritana, bisan pa man kung dili maayo ang relasyon sa mga Hudeyo o Samaritano sa maong panahon. Si Jesus wala magduha-duha sa pakigistorya sa babaye, bisan pa man kung sawayon siya sa iyang mga tinun-an nga nakigistorya sa usa ka Samaritana. Giuhaw siya sa pagkihinagbo sa babaye, nga representante ni adtong lain sa katilingban, ni adtong lahi sa hutong sa mga Hudeyo, ni adtong gitan-aw nga gawas sa ilang katilingban. Sa samang higayon ang babaye, sayod siya nga dili pwede magkaistorya ang mga Hudiyo o Samaritano. Managlahi sila ni Jesus sa daghang mga butang, apan bisan pa man ni Ana, siya mitubay kang Jesus. Sila nag-istoryahanay, ang babaye giuhaw usab di ay. Dili lamang pisikal nga kauhaw, kundili kauhaw sa lawom nga kahulugan sa iyang pagkatawo isip taga Samaria ug iyang pagkababaye. Ug nakisinati siya nga ang maong kauhaw natambalan sa iyang pagpakighinagbo kang Jesus. Kining lakbit saysay sa panagtagbo ni Jesus sa Samaritana, magdala kanato ngadto sa pag-ingon nga ang tuaw ni Jesus nga giuhaw siya samtang nagbitay sa krus, nagkahulugan og kauhaw sa padayon nga pakighinagbo, ilabi na sa kanila nga mga lain o lahi o sinalikway sa katilingban. Samtang nagbitay si Jesus sa krus, siya nahimong representante sa tanang mga biniyaan o giabandona o gilikayan. Gibiyaan si Jesus sa iyang mga tinun-an o mga higala, gawas sa pipila ka mga babaye nga nagpaduol kaniya. Niining higayuna, sa pagbitay kaniya sa krus, si Jesus giuhaw nga adunay untay pakighinagbo, mupaduol kaniya nga gisalikway, gitamay ug nag-inusara. Kining kauhaw sa pagkihinagbo sa mga biniyaan ug nakalimtan nga girepresentahan ni Jesus didto sa krus. Gipaningkamutan bisan sa limitado nga pamaagi nga among angkunon nga among kauhaw isip mga sakop sa Franciscan Sisters Pro Infante et Familia. Sakop ako sa Society of Apostolic Life of the Franciscan Sisters Pro Infante et Familia. Ang among katilingban nakadawat sa dugkang gasa o misyon sa simbahan sa pagkakita sa presensya sa Ginoo diha sa mga kabus. Ilabi na sa mga kabataan, kabatanunan o mga pamilya.
Sa nagkalenlain nga mga ministeryo o apostolado, kami nadingkamot sa pagtubag sa kauhaw, pisikal o espiritual. Niining maunghutong sa katilingban, ang among kasinatian uban kanila, nagpadayab nga sila giuhaw sa paghigugma, pasaylo, kaangayan, kayusahan, kalinaw ug uban pa. Ang pakihinagbo, uyukan nga karisma sa among kongregasyon. Ang panag-ina ni San Francisco sa Assisi, nagpadayab nga ang pakihinagbo o dialogo, gikinahanglan aron ang panag-inigsuunay sa tananghanong kaliwat o pakigsandurot sa tanang kabuhatan mapuy-an. Ang among misyon sa pakihinagbo, nakapanday og respeto o pagtinabangay alang sa kayuhan sa tanan. Ang pakigdialogo sumala sa among naamguhan, makapapas sa kultura sa walay pagpakabana. Ang pakihinagbo o pakigdialogo nagtudlo kanamo ngadto sa mas lawom nga kayusahan sa katawhan taliwala sa daghang mga kalainan sa usag-usa. Sa among pakihinagbo sa mga kabus, dili lamang kami ang nagdala kanila sa maayong balita. Kami usab nakakat-on gikan kanila ug nasangyawan kami nila sa maayong balita. Ang among misyoneryong presensya anaa sa Kabisayan, Luzon ug Mindanao. Ang among presensya bisan pa man kung limitado lamang, maoy timaan sa among pakighiusa sa kauhaw ni Jesus nga mopaduol ug muadto sa mga nahikalimtan o giabandona sa katilingban. Aron malig-on ang among pakihinagbo sa mga lain o lahi sa katilingban, kami aktibo nga nagpahigayon sa Franciscan Life of Dialogue Initiatives, sama sa Franciscan Dialogue Program, Franciscan Healthcare Crossing Borders, o sa Franciscan Movement for Justice, Peace, and Integrity of Creation. Kining maong mga programa nagdala kanamo sa pakighinagbo sa mga kabataan, kabatanunan, pamilya o katilingban, nga lahi ang pagtuo, kultura o pagkinabuhi. Bisan sa daghan nga mga kalainan, kami ang maong mga katilingban nakasidati og respeto, pagkaabli o pagdawat sa pagkatawo sa usag-usa. Alang sa usa ka konkretong kasinatian sa among pakighinagbo, ato karong paminawon si Shanads Bunga sa usa sa among mga kaparehas sa pagpakighinagbo o pagpakigdialogo. May hapon, sister. May hapon, Shanads. May hapon sa tanan. Ako di ay si Shanads Bunga, 21 years old, lumulupyo sa Tiguma, Pagadian City, Zamboanga del Sur. Doon ako'y 5 kamaigsuon, ako ang kinamanghuran sa tanan. Grade 1 ko, namatay ang akong papa. Ang pinakasakit, wala ko nakakita sa akong papa na namatay, nga nabugtuan o kinabuhi. Dahil paglupong saya, wala ko nakakita. Tungod, namatay siya sa Cotabato. Maukad ko ang akong mama, nanikamo to pag-eskwela ka na mo. Huwag mo buhi, kay siya raman usa. Dahil ang trabaho sa ako, ang mama, vendor, banana queue. Ang panagtago na mo sa Franciscan sister, nag-immersion sila ka na mo. Panahon pag ito sa Ramadan. Sila, midawat sila ka na mo, kung isabot ka na mo sa among kapobriyon. Bisan pa man nagmanaglahi ang among relihiyon. First year college ko, naglisod ko sa akwang tuition fee nga bayranan. Nakoy contact number sa usa kanila, mao to akong i-contact, ning padayag ko sa akong tinguha, na mupadayon ko sa akong pag-eskwela. Ila kong gisuportahan, pagka third year college na ko, dito ko og nawag-an og pag-asa,
Kaya nga akong mama namatay na. 2 times na sa kuwang kinabuhi nga niabot. Nang namatay ako mama nga wala ko kakita niya nga nabuktuan. Katungod sa pagadian ni og sila dito sa Cotabato. Pagkagabiya to, ning larga mi nga tumis ako mama. Pinakasakit kayo sa kong kinabuhi nga wala ni ginikanan. Wala mi mahanat. Especially sa ako, wala mi nahanat. Wala ginikanan, lisod kayo. Nga mo eskwela kagikan sa eskwelahan. Wala kayo magkaon, makuhan nga kaldero katungod. Wala ang imo mama nga mo. Ika sa niyang balay. Mauto, nagpadayan ko sa akong pag-eskwela. O wala ko pa sa date sa Franciscan Sisters, Pro Infante at Pamilya. Hihimo na ko silang inspirasyon. Ngamuman ko ang eskwela o motivate sa ila. Mga kanto, nagpasalamat kayo ako sa Franciscan Sisters, Pro Infante at Pamilya. Wala sila galantaw o dili ko baga panagkalay. Namutapang sa usa ka kabos, ang ilang pagpangalagad sa mga kabos, walay gipili o gipalabi. Mga kwato sister, salamat kayo nga namita mo. Ako sa ka Muslim, ang inyo kong gitabangan nga makapakuman. Wagip ko magdakong. Ay, niyo kong ipaumanog sa pila. Pasalamat kang Allah nga na imo mong instrumento sa akong paguman. Isip usa ka social worker. Karon, nagtrabaho ko, isip usa ka social worker. I hope nga daghan pa mong matabangan nga pareha sa kuwang nga kabus, nga ganahan mo eskwela. Thank you kayo, sister. Salamat. Salamat siya nad sa imong pagpaambit, sa imong kasinatian, sa imong pagpaambit o pagduyog kanamo ni ining maong balaang kasulugan. Assalamu alaikum, peace be upon you. Waalaikumsalam, peace be upon you too. Kining talagsaong kasinatian nga gipaambit kaninyo ni Shanads, usa sa mga buhing timailhan alang kanamo isip mga sakop sa Franciscan Sisters Pro Infante at Familia. Nga ang pagkiginagbo usa ka mahingdanong dalan sa pagpuyo sa among karisma ug misyon ug among pag-angkon sa gipadayag ni Jesus nga kauhaw sa pagduol ug pag-adto ni adtong mga ginatan-aw nga lain ug lahi sa atong mga katilingban. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, nagsampit kami kanimo, nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami, batok nining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa pipila ka kinabuhi sa among kaigsuunan, ug naghatag og kabalaka sa kadaghanan. Nangamuyo kami, nga imong giyahan ug panalipdan ang mga tao, nga gitahasan sa pagpangita og kahupayan sa COVID-19, aron kapugngan ang pagkatap sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang makamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among ipangayo pinaagi ni Ginoong Hesukristo imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusahan sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen.
Maria Birhen, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Niining ikaunom nga pulong atong pagasaksihan ang pagsaysay sa pamilyang Samako nga sila si Rinaldo Heredia ug Christian Ray. Kinsa mupaambit sa ilang kasinatian kung giunsa nila pagatubang ang dakong suliran diha sa ilang kinabuhi isip usa ka banay. Busa mga igsuon, atong pamalandungan kining ikaunom nga pulong natapos na. Ang ikaunom nga pulong natapos na. Mga pulong kini ni Hesus samtang nagbitay siya sa krus. Diin iyang ipatagamtam ang kamatuoran sa kaluwasan. O dinhi usab nakigambit ang among pamilya sa maong kasinatian ug hagit. Ako si Christian Ray Samako, 30 years old. Youngest sa pat kang nag-igsoon. Sa ko ka recovering drug addict. Sukad nagsugod ko og gamit og drugs. Guba ang kinabuhi. Guba akong pamilya. Ginusara lang ako. Tukad na gamit og drugs. Ang pamilya nakagubot, walay kalinaw. Kung may igsuon, nag-away na. Magpapa, away na. Niabot ang panahon nga gikulat na ako sa akong papa. Ikapoy na ko sa akong kinabuhi nga kay tuyok, suyok, kawat, inom, kawat na sad, suyok, balik-balik na. Muto, yung dool ko sa akong parents nga, ako nga magpapa nga, malay kong tabang. Nga, tabangan ko nila na, mabago na akong kinabuhi. Hindi na dyan ako kaya. Ako si Ray Samako, papa ko ni Christian. Upat ang among anak ug siya ang kinamanghuran. Sa tibok ng mong pamilya, sa sinugdanan ako dili mo tuo nga makabuhat si Christian ug ingon anak nga magbisyo siya sa ginabiling drogas. Kay lahi si Christian, tungod kay kamanghuran siya, raykon, gani dunay panahon, nga mukalit lang higda, patunga ng tumatuog na sa mong kwarto. So di ko makatuo nga makabuhat siya niya na. Hangtod niya, abot ang higayon nga daghan na kayong nangawagtang nga butang sa mong bahay. Reklamo na ang iyang mga igsuon. Ako pa, sige, dipinsa niya nga ayaw niyo pa sang English, si Christian. Kay, basi na misbilis ra, nakalimot mo ka sa nabutang, o gikuutan ba mo dito sa gawas, gubot ka yun kayo. Mato nga, dihay sa kayo gayon nga, nitawag akong igsuon nga amorasan silingan, nga pamauli mo kay inyong anak na gibugno na. Kaya nag-away na siya ang igsuon. So nila imigulit, amo siya gigunitan, kaya mo ang ipag-test. Yangkon siya, nga siya, nagdroga. Grabe, ayaw, gold mo. Murag di hupa ang ngit-ngit sa among pamilya. Ug unsay among isulti ni Christian para niya kasaba na bisag among tambagan siya. Wa na gyud kalinaw ang among pamilya. Abi na ko, wa na katapusan.
salamat na lang nga doon ay nakasulti na mo about Pasinda de Esperanza sa Masbate. Pero nga may rehabilitation, pero siya nagdumili yun, kay matod pa niya. Nga nung isuod mo kung yung rehab, nga mo kung mabuang. Una kami, sige lang, ampo. Salamat na rin, dong. Disider siya. Nga magparehab siya. Ingon siya, sige, magparehab ko. Musuod na ko siya, magtarong ko dito. Humnon ko ng 1 year nga program. Pero mo nitiman, ninyo. Ngay human ako, rehab. Di na ko pauli. Katapusan na ito pagkita. Ako si Jerry, ang mama ni Christian. Niatong panahon na, nag-uol ka ayo ko kay ang lawas ni Christian Portin dauta na jud hagad nakaignaw. Matug siya akong tanaw. Mukog na lagpanit. Putin nag-uol jud ko. Unya hapit ka na adlaw pero may mawagtangag kwarta, mawagtangag gutang. Usahay, nakapangutan ako sa akong kagalingon. Anong gitagahan na may aning problemahan nga. Ang katong tulon niya ka mga maguwang, huwag nito ito'y problema. Nahuman sa ilang pag-eskwela, nakatrabaho na, mga professionals. Lord, nga naman, nakapangutan ako sa akong kagalingon. Nakahinumdom ko. 7 years old pa lang ni Christian. Nasakit niya siya. Every 5 minutes, mag-convulsion. Nihangi ko sa Ginoo, Lord. Huy, ang tao niya ako, anak, ako niya siya panggaon. Kaya pinangga kay na ako, kay kamanghuran. Kaya hinumdrum ko sa akong isaan sa Ginoo. Naayuhan ng Lord. Kaya akong panggaon. Pero, niabot ang panahon, busy is trabaho, pero nilang kung wala sa balay, kay biyahe. Usa kasi mana, wala ko sa mua. Usa kabuan ako sa mua, tungkol sa trabaho. Hangto ni ako din problemahan sa akong pamilya. Di ako nakarealize na ito di ang problema. Murara ni nag-share mi sa kasakit sa Ginoo dinha sa krus. So, nagpasalamat to mi nga isugod si Christian nga parihab. Katong lisod na siya sa Pasinda de Esperanza, muramig na ibtag tunok, nakapahuway mi, kay wala naman may kahadlok kung sa'y may tabo niya. Ito, ang tabang nila nga, makasuot ko sa rehab. Karon kay salamat ko kay kabangan ko nila. Makasuot ko sa rehab sa Masbate. Pasinda sa Lansa. Rehab siya na more on spirituality. Tuluan may atong sa pagampo. Everyday may magmas. Rosary. Sharing. Dito naman na-realize na unsa ka. Kaya importante ang trabaho. Unsa ka importante ang pamilya. Unsa ka importante ang higugma sa isang katao. Ang pinakay na-realize na kung nagto. Na-realize na kung sa'y kuwang na akong kinabuhi. Na-realize na ko na ang Ginoo na sa'y kuwang na akong kinabuhi. Ito na pa ko sa gawas kay di mo kuha mo ko yung spirituality. Wala ko hindi ko butuong sa Ginoo. Maling mas sila, hindi ko yun. Na-realize na ko na maulit ko, maulit na ito ang kinabuhi kay why Ginoo na akong kinabuhi. Wala ko yung Ginoo.
sa dito na siya sa sod sa rehabilitation sa Pasinda de Esperanza. Dito na siya sa farm. Mabisita siya ni katulog ka buwan. So, pagkatulog ka buwan, kaming tibok pamilya nabisita niya. Dito nakita na mo ang dako niya kausaban. Nasiyak ni pagmisa, siya na basa sa first reading. Unya, early morning, alas 6 before sila mag-breakfast, mag-usari siya na muli. Pagkahapon, after sa ilang trabaho, siya na may muli po sa rosary, ihapon, unya, meditation, sharing. So, dako yung kayo, kausaban siya yung kinabuhi nga nasod siya dito. Daghan po siya nakatunanan nga trabaho, like baking, pagluto sa gatas, pagbatol sa gatas, paghimo ng organic fertilizer, unya, pagtanom og humay sa basakan, pag-ani, o dito po niya na-realize kayo nga unsa di ay ka-importante ang usa ka lugas nga humay nga padaghanon aron mahimong bugas nga atong makaon. Nga bilihon di ay kayo bisag usa ka lugas lang sa humay. O pinaka most is the first time ngayon siya sorry so ate sorry kuya sorry pa ma sorry I love you first time patong nabati na mo yan. Dito sa Pasenda akong nausirbahan sa pagbisita namo. Malipayon kayo sila mga boys dito. Kung ano malipayon mo sila nga. Wala sila kwarta, wala sila cellphone, wala sila ilimnon nga makahupog, wala sigarilyo. Pero malipayon kayo sila. Dito namo na-obserba or na-experience po namo ang ilang spirituality nga pagmahal sa Ginoo, pinaagi sa pagmahal sa imuhang isig katao. So, nakatun po mi sa ilang spirituality sa Pasenda de Esperanza nga kinahanglan di ita dili lang ta kampante sa atong kinabuhi nga simbata okay ra pero wala sa buhat. Dito namo nakatun ang concrete love of God through loving the least, the last and the lost. Mo gini dako kaayong impact sa among spirituality nga among naobserbahan dito sa farm. Mao to nga nahuman din ako ang 1-year program sa rehab Pasenda. Before ko na-graduate, nahadlo ko nga mubalik sa amua kay kabalo ko naagya po ng tentasyon. Naagya po ng mga warkada. Unang nahadlo ko na mugawas. Pero ang nakatunan mo na mga ito nga kayo kadlo kay na lang Ginoo nako. Kung na lang kay faith sa Ginoo. Na lang kay pagsalig sa Ginoo. Kampo lang ta. Narang Ginoo ko dumi. O mo ang gibuhat na magawas ako. Wa di ko mahadlo kay kibaw ko na ang Ginoo sa ko pa. Na ang Ginoo nako. Pag-abot niya sa amo, dako naging kausaban ni Christian, responsable na siya. Utabang na sa mga trabahon sa bahay. Nga, ug sa iyang programa dito, sa limpyo, iyang idadi sa bahay, o gani. Siya na mismo, ingon na mo nga, ano tayo rosaryo, mag-rosaryo ta. Nga, usahay, ingon siya. Manto kong simbahan, kaya murag, nahuyang na kayo akong spirituality. So, dako yung kay malipayo ng among pamilya, maay na po ng mga relasyon ng mutanan sa iyang mga igsoon. Gikan siya na rehab na. Dako kayo ang akong
kalipay. Dili ko katuo nga ang problema sa among pamilya, ang black sheep namo. Dako di kaayong blessing nga gihatag sa Ginoo namo. Tungod kay nausab ang among spirituality, nausab ang among pagtan-aw sa isig katawo. Gusto naming mubaws, gusto naming mutabang sa uban. Pinaagi kay tungod sa bagong kinabuhi ni Christian, ning volunteer mi sa pasenda. Kami mga coordinator sa Living Hope Group. Mo ni siya ang group sa mga graduates ug sa families nga makita mi every first Sunday of the month nga amo sang padayunon ang spirituality, labi na ang pamilya nga makibaw sila og sa spirituality sa mga anak nga gikan didto. Kay aron dili kun mapaguhan ang pamilya, niya mo suportar pud ang pamilya sa mga anak nga gikan dito sa pasenda. Nagpasalamat sa ko. Tagaan ko kansan sa Ginoo. Kaduhang kinabuhi. Napakusod sa farm niya, anak ko Ginoo nga. Word ka lang, ayuha lang ko Lord. Ayuha lang ko, mutabang ko. Inigawas na ko, mutabang ko. So, masalamat ko sa Ginoo nga, tagaan mi admission karon. Muli ka na, sa gisulti sa mama. Tagaan mi admission. Ako ang galid sa mga graduates gikan sa rehab. Dili sa Cebu, ako ang nag-read para mapadayon na mo ang among spiritual na nakatunan sa rehab. So every Saturday may makita, every Saturday may mag-usapin, sharing. So lipay kay ko nga gatagan ko mission sa Ginoo. Ug lipay sa ko kay sa akong pagbag-o nakita pud sa laing tawo. Akong duha kay gagaw, kung mga barkada na ako na kung natabangan na pasundod na okay na sila karon. Manang dako kayo pasalamat sa Ginoo nga iyan iba kong kinabuhi. Kami nga managtiayon, kami pamilya, nga karon bisan unsa ka busy na mo sa pagpanginabuhi, nigahin gyud mi panahon sa pagtabang ngadto sa mga pamilya nga nagkaproblema silang mga anak, labi na sa drugas o magpagka-alcoholic. So kay tungod doon na namin napasuod dito sa rehab, mga paggawas, nakita nimo namo ug unsa ka sigla, unsa naka malipayon ang ilang pamilya. So, kani sad malipay sad kan magtan-aw nila. So tinuod gid ay na every life has hope. Ug walay imposible sa Ginoo. Langit no namong amahan. Salamat sa kayo sa imong gugma. O pagpakabana kanamo. Salamat usab sa paghatag kanamo ni Father Dondon Aquino nga maoy nangaliya ug nagliya sa pagpaambit sa among kasinatian. Tabangi kami nga among mapadayon ang among buhat sa kaluwasan diha sa among pagpaambit ngadto uban, ngadto sa uban. Naagi ni Kristo. Naagi ni Kristo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos sa among amahan, nagsangpit kami kanimo, nining panahon sa among panginahanglan, nga unta, panalipdan mo kami. Batok nining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa pipila ka kinabuhi sa among kaigsuunan, ug naghatag og kabalaka sa kadaghanan. Nangamuyo kami, nga imong giyahan ug panalipdan ng mga tao, nga gitahasan sa pagpangita ug kahupayan sa COVID-19. Aron kapugngan ang pagkatap sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton. Subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Nangaliw po sab kami kanila nga naiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkayusa kami
sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinagi ni Ginoong Jesucristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kayusahan sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria Berhen panabang sa mga Kristiyanos, iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, iyampo mo kami. San Roque, iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iyampo mo kami. San Pedro Calungsod, iyampo mo kami. Kining ikapitong pulong, pagabatbaton sa atong obispo auxiliar. Siya usab ang kasamtangang team moderator sa National Shrine of St. Joseph, Mandaue City, Cebu. Si Bishop Medifil Bilyones. Mga igsuon, atong pamalandungan karon ang katapusang pulong sa atong Ginoong Hesus. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Amahan, nganha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ug sa nakapamulong siya nini, nabugto ang iyang ginhawa. Mga hinigugba nga igsoon kay Kristo, as we reflect on the seventh word of the Lord sa Siete Palabras, when we contemplate on the last words coming from the Lord to commend His Spirit, and as we recall His last gesture of entrusting His last breath to the Father, we are invited to consider this not in isolation from the rest of the Paschal Mystery. The Paschal Mystery being the love story of God and mankind. True, it is this last gesture which will give a culminating meaning to what was previously suffered by the Lord. But it is beautiful that we take it in its connection to His own dynamic of sacrifice of love. Perhaps, brothers and sisters, we can learn to enter into this beautiful love story, the Paschal Mystery, if we use this example of the young people when they make their declarations of love. For the Pinoys, the younger generation, it's usually done with a unique flair. When the boy declares his love, for example, to a girl, he says, "I love you." Ang tubag ni girl is Pexman. So, the raising of the hands, Pexman. And then the boy would say, Pexman. And then the girl would insist, "Cross your heart." And the boy would respond, "Cross my heart." And then the girl, not contented, would still insist, "Hope to die?" And the boy, in frustration, would say, "Sobra ka naman, day." Brothers and sisters, I know we smile at this imagery, but it's very interesting that the declaration of love is done in layers of intensification. And that the validation, the ultimate validation, is the willingness to sacrifice. Thus, Pexman is a commitment, an orientation to bind myself consciously to love the beloved. Cross my heart, that all emotions should stem from a process that I'm willing to give all in the name of my love for you. And yes, hope to die. Really, the dying for you, beloved, is where true love is proven at its best. To reflect on this Paschal mystery, let us go through these three simple motions. Pexman. The closest we can get to its meaning is its equivalent to the promise. That when one declares love, it should be in the form of a promise, not compromise. That it becomes the commitment, my life's orientation, the orientation of the speaker. That the one who desires to love consciously, by will, binds himself or herself to honor it. Consciousness and orientation, therefore,
are key factors behind the promise of love. Now remember, brothers and sisters, the fifth joyful mystery. I'm always fascinated as I was growing as a young boy that we will meditate on Jesus getting lost. I would conjure imagination of Jesus getting lost at the temple, but too often we forget that it is getting lost and the finding of Jesus at the temple. The verb find is crucial because Jesus was found, or better still, he also found his initial comprehension of his identity and mission. We have heard this saying, man is born twice. First, at the moment of his birth. Second, the moment he discovers the reason why he is here on earth. Brothers and sisters, scripture commentators that this experience of the Lord at the temple is dramatically pivotal. Why? Jesus witnessed a key event. And what is that? In the temple is the offering of the Lamb. There are specifications, but the core act is the offering of the blood and poured at the base of the temple for the forgiveness of the sins and the waywardness of Israel. And Jesus saw how the meek lamb is slaughtered. He saw how life is literally poured out for the sake of Israel. Scripture commentators added that at this point, a consciousness emerged about his very own identity as Son of God and of his very own mission to become the Lamb of God who will take away the sins of the world. Essential, brothers and sisters, to this biblical concept is that he will represent the new covenant. In the olden times, the sacrifice is done through animal offerings. In the new covenant, Jesus, the Son of God, will himself be the paschal sacrifice. Imagine now the jolting impact on Jesus, the awareness that will grow from this experience at the temple. He now knows that each step onward is a step towards the cross. Each day is a step towards death for the sake of our salvation. For Scott Hahn, the pastor turned Catholic evangelist, the covenant of the Paschal Lamb is really central to our own salvation history. Now in the Eucharist, brothers and sisters, the next time you hear, "Behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world," remember Jesus bound himself consciously to this for the sake of loving you and me. Too often we miss this. That is why every Eucharist we reminisce his sacrificial love. His pax man is really true. His life's orientation is to be poured out in love for you and for me. Number 2, after pax man, we say, "Cross my heart." Interesting, isn't it? We don't say, "Square my heart," or "Triangle my heart," or even hashtag my heart, but rather we say, "Cross my heart." It indicates simply that loving should be done in the manner of the love of Jesus on the cross. Christified love, simply said. The model for true love, the bar, and the icon of true love is none other than the love of Jesus on the cross. Now this is very important because here we are actually engaging a kind of a contradiction. Because during the Roman times, the cross is a symbol of shame, torture, and death. But when Jesus accepted this in love for you and for me, everything was transformed. Brothers and sisters, there is also an expression in Italian, "Ti amo da morire."
Literally translated, it means, I love you to death. I love you to death. Yes, it sounds morbid, but the point is this, that when we love someone truly, we should be willing to die for the beloved. Are we willing to do that? I think it's so hard to immediately say, yes, even as you reflect with me in these words right now. But brothers and sisters, even in our own songs, Tagalog songs like Sharon Cuneta, I don't know if I can recall the words. She would sing, kahit ilang tinik ay kaya kong apakan, kung yan ang paraan upang landas mo'y masundan. Kahit ilang sakit ay kaya kong tiisin para ikaw ay mahalin. Higit pa riyan, aking mahal, ibibigay sa ngalan ng pag-ibig mo, higit pa riyan ang alay ko. I am not really a Sharonian, but brothers and sisters, kaanindot kaayo kining mga pulong. The declaration of love includes really a realistic appraisal that it may mean really stepping on thorns. It may mean the pain that I have to endure, but I will accept it all for the sake of loving the beloved. And this is the kind of love that Jesus has bestowed to you and to me. Brothers and sisters, it is a kind of a self-emptying or self-donating love. A love coming from our merciful God, willing to give everything for you and for me, so that we will be transformed and healed from our own sins. Theologians call this kenotic love. A kind of a self-donation, willing to give everything that I am for my beloved. Philippians 2:6 would tell us, Son though he was, he emptied himself and became a servant and died on the cross. Cross my heart. Jesus is the cross on our heart. Jesus is our model for true love because he gave his all at the cross. Third and final point. After saying Pex man, and then we say cross my heart, then the question is this: hope to die? Hope to die is the most difficult because nobody desires to die, obviously. It is contrary to the law of self-preservation. But for those who have loved, yes, those who have seen the seasons of life, one realizes that dying in love is the ultimate seal of true love. In the Gospel of John, chapter 13, verse 1, it was now the Passover feast. Having loved his own, he loved them till the end. He loved them till the end. Brothers and sisters, the phrase till the end in Greek is translated as telos, meaning scripture scholars highlight temporal significance. It means that when God loves us, he loves us till the end of time. A constancy through the seasons, a permanency of love through time till the end. And it is very beautiful. But others also would like to add that till the end can also carry not only temporal significance, but existential significance. And this is where telos can also be understood as telestai, meaning I am loving you till the very end of my capacity, of my being to love you, till my last breath, till my last drop of blood is shed, till my last action, I will love you. The last wound my flesh can endure, until I give up and surrender all that I am, I will love you till the end. Telestai. Brothers and sisters, and this is how Jesus loved us on the cross.
I invite you to imagine this context when we hear the Lord saying, Father, I commit my spirit to you, and He breathed His last. Jesus loved us till the very annihilation of His very being. And only someone who truly loves can do this. And so, when in times that we forget this particular reality, don't always miss the chance to recover that God loves us till the very end, till His very last act of will. Is this still love? Even surrounded by hatred and pain and agony, still love is the last conscious action of the Lord. Ti amo da morire, it is really true for the Lord on the cross. And so to conclude, my dear brothers and sisters, true love we can witness from the Lord. True love from Pexman, Cross My Heart, Hope to Die. Jesus did this for us and accepted this for us on the cross. In Genesis, we see how God breathed into man and sparked life, the beginning of our very existence. The rest of the story of the Bible shows how man used this ruah, this breath of life, this spirit, in a movement of spinning away from God. In spinning away from God, we find ourselves alienated from Him and yes, from one another. Our spirits, afflicted with the malaise of sin and the virus of selfishness, lead us to distance ourselves from God and to one another. There is so much religious bias nowadays, racial discrimination, even social division. By His last act of surrender, into your hands I commend my spirit, the giving up is an act of surrender in love. The greatest paradox is that Jesus crucified is not at all passive, but He was most active in manifesting the love of God for mankind. By doing so, Jesus stopped the moving away or the spinning away of the Spirit away from God. By doing so, Jesus rather reconnected us and reunited us back to God. Dili lamang nabugto ang ginhawa, Jesus returned the Spirit and the breath back out of filial love, out of love for you and for me. And by doing so, this ultimate sacrifice on the cross is our source of healing and harmony. Jesus is the icon of dialogue and harmony. And so, brothers and sisters, during this Holy Week, when we cannot even hug one another because of our fear of the virus, allow the Lord to remind you of how greatly loved you are. As we stand beneath the cross, recall how the Lord really answers all our longings. If we stand before Him insecure sometimes, or perhaps hurt and betrayed, and we ask, is there really someone who loves me? Then imagine the Lord on the cross looking at you with tender eyes and telling you, my child, Pexman, cross my heart, and I really accepted dying because I love you. And I will live on and give you resurrection. And so there is hope. There is healing. Yes, even healing for what we are going through now during this COVID season. We pray that with this kind of conviction, may we know how deeply loved we are. We will be consoled, and not only consoled, but transformed and empowered. This we ask through Christ our Lord. Amen. Mga igsuon, ang atong talahurong Arsobispo sa Cebu, Arsobispo Jose S. Palma, alang sa iyahang panapos nga mensahe. Mga hinigugma diya ni Kristo, daghang salamat
sa inyong pag-uban kanato nini nga atong tuigan nga buluhaton, Siete Palabras. Ang atong pamalandong sa 7 ka mga gipamulong ni Jesus antes siya mamatay. Ang nanda natong gibuhat naglabay nga mga tuig wa naton mabuhat karon. Mao kini ang atong panagtigom sa atong katedral aron dinhi magsaksi, magpamati, magpamalandong sa Siete Palabras. Pero bisan diha kamo sa inyong mga balay, sa inyong pagtukaw, sa inyong pagpamalandong, na siguro nako nga kining atong Siete Palabras mabinungahon. Daghang salamat ninyong tanan. Mga hinigugma, dili normal kining panahon. Tungod sa COVID-19, ang atong pangandoy, ang pagsaulog sa Semana Santa, labi na ang atong panagtigom sa katedral og mga buluhaton nga daghan kita dili matabo. Pero usbon ako, karong hapuna ang atong pamalandong sa Siete Palabras, mabinungahon kung bukas ang atong kasing-kasing diha sa atong paminaw sa mga pulong ni Kristo nga gihatagan kahulugan sa atong kaigsuunan. May kalabtanan sa tema sa focus karong tuiga, Year of Ecumenism, Interreligious Dialogue, and Indigenous People. Mga hinigugma, tungod kay gusto na namang naton hatagan emphasis kining atong pamalandong gihatagan natog kusog ang dialogue towards harmony. Daghang salamat sa mga kaigsuonan naton bahin nining Siete Palabras. Una si Father Alvin Raipan, nga mao ang atong Director Commission nining Ecumenism, Interreligious Dialogue, and Indigenous People. Sa iyang introduction, gihatagan kita overview, bisan pa sa pamaagi, bisan pa sa approach nining Siete Palabras. Nakita nato o nadungog nato mga hinigugma, pananglit una nga pulong amahan, pasayloa sila, wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang naghatag pamalandong ang atong igsuon, Pastor Reverend Joe Stephen Berdin, United Church of Christ in the Philippines, uban ni Father Bobby Ibisa. Nining pamalandong, makaingon kita, tinuod gyud, importante ang pasaylo. Si Jesus nangayo sa amahan, pasayluha sila. Nining atong pamalandong sa unang nga pulong, gipahinamdom nato. Tanan kita, Katoliko man, Protestante man, Buddhist man, Muslim. Tanan kita, naglabay nga mga tuig, in humility, makaingon, we have failed to an extent nga dunay yabag, dunay sayop, nga mga panghuna-huna, nga wa makadala og tinuod nga dialogue. Mao nga ang una nga tikang, ang una nga angay buhaton sa atong kasing-kasing pangayo pasaylo sa Dios, sa atong kaigsuonan. Ang atong mga Diyos nun nga mga Santo Papa o mga santo nagpakita niining pagpasaylo. Pananglit St. John Paul II, no? Pila ka beses maingon siya, no? Nga importante to seek forgiveness sa atong mga kaigsuunan nga tungod sa atong mga pamaagi, tungod sa dili hingpit nga kalibutan, tungod sa mga gibuhat nato, maingon kita, nakasayop kita. Pasaylua kami.
magpasayloay kita. Ikini importante aron mutubo mulampo ang dialogue. Ikaduha, amen, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Diha sa pamalandong atong igsoon Bernardita Gukor sa Focolari o mao gihapon ni Reverend Joe Stephen. Makahinumdum kita o makapamalandong kita nga tinuod gyud ang paraiso dili lamang sa pipila. Ang paraiso bukas sa nga tanan nga ang ilang kasing-kasing bukas sa Ginoo. Nga ang ilang pangandoy mao nga kita nga gibuhat sa Dios. Puhon moabot ang panahon kabugusan sa himaya o kalinaw uban sa Dios sa paraiso. Nining tungura makahinumdum ako sa among igsuon Ted Segura sa iyang kamatay. Usa sa naghatag pamalandong si Reverend Joe Stephen. Og klaro para kay Reverend, klaro para kay Ted, nga ang paraiso para sa nga tanan. Ang gugma sa Dios, bukas sa nga tanan. Ikatulo, babae, aniya ang imong anak, aniya ang imong inahan. Diha sa pamalandong ni Minerva Amil, usa ka teacher, og ni Mildred Soldevilla, usa ka indigenous PB, VM, principal sa Nanotaglit Child Care. Makahinumdum kita sa pangandoy sa mga babae, sa iyang paningkamot nga ang diskriminasyon sa iyang kinabuhi, makadangat og kasulbaran, og sa iyang paningkamot nahimo isang teacher. Kini makaingon kita larawan sa paningkamot sa usa ka inahan, makadangat kayuhan ang iyang mga anak. To an extent that children also strive to give their best so that they can repay their parents. Mao gihapon kini ang bunga nining pamalandong. Salamat sa sakripisyo sa inahan, nakadala kayuhan silang anak. Salamat sa paningkamot sa anak, nakadala kalipay sa ilang inahan, sa ilang ginikanan. Ikaupat, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Diha sa pamalandong ni Attorney Rose Liza Osorio o ni Humayda Humalon. Kining pamalandong bahin sa interconnectedness batod pa sa atong environment, sa atong ecology. Unta magdala og seryoso nga awhag alang natong tanan. Ang Dios na higugma nato, ayaw nato pabayaan. We should not neglect, we should not abuse, we should not take for granted kining gihatag sa Dios nato. How often we say we are given a beautiful land. Sad to say, many times we neglect kining atong nindot kaayo nga yuta. Ayaw nato pabayaan. Mga hinigugma, ikalima, giuhaw ako. Diha nining mga pulong sayod kita sa kauhaw, dili lamang matud pa ordinaryo nga kauhaw, pero sa pangandoy sa Ginoo alang natong tanan, alang sa atong gugma. Mao gihapon kini matud pa ang pangandoy matag-usa nato, the thirst for friendship, the thirst for solidarity, o pinaagi sa testimony ni Sister Maria Gorre o ang atong igsuon sa ka-Muslim nga nangandoy aron siya mahimong example, katumanan niining pangandoy sa kayuhan sa Muslim community, matud pa, nadangat niya. Giuhaw ako. Daghang kauhaw, daghang pangandoy sa atong kinabuhi. Unta, matag-usa ka nato, mahimong instrumento. Aron ang pangandoy, ang kauhaw sa atong kaigsuunan, sa kalinaw, panaginigsuunay, mayong kinabuhi,
makadangat og katagbawan. Natapos na. Nindot kayo nga pamalandong usa ka pamilya. Pamilya Samaco, Rinaldo, Herenia, Christian Ray. Nga sa ilang eksperyensya patyenda da esperanza. Ang ilang anak nga drug dependent nakadangat og kayuhan. Nindot kayo nga eksperyensya. Natapos na. Diha sa dakong sakripisyo, natapos na ang ilang mga pag-antos. Pagkanindot hunaon-naon ang ilang mga paghigugma, ang ilang sakripisyo, nakadangat og fulfillment, matud pa, natapos na. Ikapito, amahan sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Pumalandong sa atong auxiliary bishop, Bishop Dudong Bilyones. Kining tungura, pasabot nato nga kining harmony is a human effort. Bunga sa atong paningkamot, pero labaw sa tanan, gasa sa Ginoo. It is a gift of God. It is God's grace. Mao nga buhaton nato ang atong mahimong buhaton, pero labaw sa tanan, salig kita sa Dios. Duol kita sa Dios. Ampo kita nga ihatag niya kining atong pangandoy sa harmony. Mga inigugma, kini ang atong pamalandong sa Siete Palabras. Pero sayod kita nga doon na pa'y harmony, nga doon na pa'y healing, nga doon na pa'y maayong relasyon nga atong gipangandoy panahon sa COVID. Pipila ka beses makadungog kita nindot nga kanta, Lord, heal our land. Mao gihapon kini ang tinuod nga harmony. Harmony sa atong kinabuhi sa Dios sa kada tagsa. Ugunta tungod kay nasaksihan nato naglabay nga mga inadlaw, naglabay nga mga semana, kining pinaghiusa tinabangay, appreciation of what each one can do. Mao kini gihapon ang mga matud pa ingrediente sa tinuod nga harmony. Mga hinigugma, bisan dili kita makatigom, makapundok sa katedral tungod kay gidili man ang mass gathering, pero diha sa atong panimalay, diha sa atong pag-ampo, sa atong pamalandong, diha sa atong pagsunod nining mga buluhaton sa Semana Santa, tuo kita nga ang Dios nga naghatag sa iyang anak si Kristo nga naghatag sa iyang kinabuhi alang natong tanan. Mao gihapon ang Kristo nga magdala og bag-ong kinabuhi sa Dios nung pagsunod sa kabubuton sa Dios, sa pagkasantos, paghigugmaay, pag-inigsuunay. We dialogue towards harmony. Pero kining harmony, bunga sa atong paningkamot ug bunga sa dakong gugma sa Dios. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagawom sa nga tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. People say that I'm amazing and strong beyond my years, but they don't see inside of me. I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside there's a
see the enemies that laid me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and look up for his smile, 'cause deep inside this armor, deep inside this armor, deep inside this armor, the warrior is a child. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary of living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Grant me serenity within, for the confusions around are mere reflections of what's within, what's within me. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Lord, grant us peace, as gentle as your children's laughter all around.
There's one more gift I'd ask of you, Lord.
Pahanti ka ning dughan ko, gugmaang gidalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kaluwasan sa akong kalag. O Senyor Santo Niño, ikaw akong gimahal. Isalig ko kanimo ang tanan kong suliran. O Senyor Santo Niño, sa kanunay kapasitunggan ng imong pagbuot, magharit ning dughan. Dinhi sa sugbo, gitahod kag gisimba, nagpabig sa katawhan. Hari ka sa gugma. O Senyor Santo Niño, kalipay ka sa nagsupot. Pahandi ka ning dughan ko, gugmaang kitalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kaluwasan sa akong kalag. O Senyor Santo Niño, ikaw akong gimahal. Isalig ko kanimo ang tanan kong suliran. O Senyor Santo Niño, sa kanunay kapasitunggan ng imong pagbuot, magharit ning dughan. Ang imong pagbuot, magharit ning Pulahan ka o akong inahan, ikaw daang pinili sa tanan. Diri sa akong kiliran, imo akong gipanalipdan, batok sa sakit o katalagman. Kanimo da itugyan ang tanan, nga kahinawa ka wala kanining dughan. Diha sa imong pahiyong, usab nakita ko ang maanyag nga hulagway sa Dios. O Birhen sa Guadalupe, patrona sa Cebu, hanian naglaom kami sa pangaliya mo, nang nila
da ang among gampanan. Kay kinsa pa ang among kaainan, sa langop ka among nakalagan. Diha sa putlinggog mamo, nahiaguman namo ang gugma sa anak mo, si Jesus. O Birhen sa Guadalupe, patrona sa Cebu, hanian naglaong kami sa pangaliya mo, nangilaban ng amuyo, naghangyo nga kami tabangan mo. Kay diha sa kalistanan, ikaw da ang among dangpanan. Batok sa kahilayan nining kalibutan, ako giagak mo sa matarong nga dalan. O Birhen sa Guadalupe, patrona sa Cebu, sa pangaliya mo, nangilaban ng amuyo, naghangyo nga kami tabangan mo. Kay diha sa kalistanan, ikaw da ang among gampanan. O Inahan, O Birhen sa Guadalupe, ikaw da ang among gampanan.